Straight to the point. Now, atong tagaag pagtagad mga higala. Kay niya sa atong sibianan karon si Attorney Jokinit Juan Arbas. Taga Dumaguete ni sa mga kaigalaan o siya maoy partner nga contractor ni si Zara Diskaya ang tag-iya mahigala ining St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Panyero, maayong buntag. May buntag, attorney. May buntag. May buntag. Kumusta man ka? Okay ra. Okay. Yari ko gobot, balik ko gudre para Oo. mo storya po nimo po. Kay we need to clear our name. Yeah, Pwede nga, importante, kuwan. Kay first mong paggawas sa Freeman, I think nakita po ko. Wala man hisguti ang ngalan tinuod among kumpanya pud gani kay ang Diskaya ra man hisgutan pero nigawas mo dito ang among papel nga Papel, oo. ako ngalan mismo yung nakita. Yeah, oo. Manang So, importante okay. matin atin umangan. Yes. So gikan pa kas Dumaguete? Ayas gikan pa. So, kuan gyud ka taga Dumaguete gyud ka? Dumaguete gyud. Oh. Ah. Nya practicing gyud ka nga lawyer or sa man eh? Yes, practicing ko. I think 3 years ago ni undang na ko practice kay ni-focus na ko ani kay dako So, na focus obligasyon. sa contractor. Dako na obligasyon sa pamilya. Hindi ka pwedeng kanabang banjing-banjingan na nimo ba? Ako ito nyo kanahon ako ganing pangabugar mo kapoy man pangabugar, di ba? Oh, mingaw siya. Oh. Actually sa practice, mingaw siya ba nga. Labi na Because Dumaguete, kurti no? si kagatan aus papel, computer puro. Mura bag lahi ning sa negosyo kay mura mag makaatas kag mga tao, dagang kang ma-interact. Ako ito lugay pangabugar na ko nahon ako. May Di ba ikaw? contractor Di na ka ako. masadya. Kanahon ako. Actually, contractor na nagkakuan. Ako ginhinay na mi god, ginhinay na biya na god ka. I mean, hinihinay na mi kanabang pangontrata god og gobyerno gani kanang kuan kay tungod nga mura ba siya karon panahon na kanang corruption ni nahitabos Manila kanang gipangsulti lang Diskaya, uban pa murag tinuod mo na siya god. Munay lisod kaayo nato nga i-eradicate ba. And I think nalipay na karon nga nigawas na ning gitabuha karon. And I think I hope nga muna siya opportunity ba nga mabag-o na gud atong kuan, especially for contracts sa gobyerno. Luoy ba tinuod ng mga contractors? Oo. So karon anyor, at least bati ito sa mga contractor. Ikaw isip abogado unsa may imong undergrad nya kurso? Kuan, Engineer ko ka? seminaryo ko. Seminaryo ka? 8 years ko sa seminaryo. Mo ba? Sa San Jose Seminary po sa Manila. Dayon Abi kuan. engineer ka Dili gyud. Yan, Dili ko abogado. Abogado ko then accidentally diri sa Cebu kaniadto mga before pandemic na ako'y natabangan nga kontraktor. Then nakita na after ato niya diri sa project niya gusto siya maki-partners Dumaguete. So ako pod naman ko'y gamay na tigom. So ga kumbuya min duha but eventually nibiya ra mo pod siya kay wala siya ganay sa Dumaguete. So ako'y nabilin usa. So mo ka trigger nimo nga. Yes, di na ko kabiya kay nakautang naman ko. So muna nga lisod maundang og negosyo Pero mas bitaw mo kayo. makakorta sige tani kontraktor kontra sa abogado, no? Laban sa ulo ng negosyo pero ang kalipay mo niwa ng negosyo kanabang mabag gakadako sa bagatubo siya ba. So kana siya actually kaning panghitabo. So dugay na kag unsa man imo ang expertise ninyo kining yung mga bulk water supply? Yes, akong kon gadis naman tay China nga importation. So ang amo usas amo nakatabang na kanang kapalit mig factory sa bulk water supply. Bulk water machines ba kanabang mga mugama kag kadang suba kanang surface water mga spring ana kay naanad mo tag si pantok sa ilalom sa yuta. So karon kani atong machine nga gigama ang kani atong na master nga machine is actually mga suba nga tubig atong himuon nga mainom nga tubig. Nga kung siya potable gud siya, matest na to na siya sa laboratorio, kung siya kanang pasado gud siya sa kuan kanang drinking water nga quality. Mura siya ma-convert ninyo. I-process siya, process siya o kani atong machine pod kung siya kanang powered by gravity ra. Di na kakinlang nga mo butang pag kuryente para mo mangusog pa siya pag-process. So then modular siya nga gamay na kay siya instead nga mga uska halos tungag hektarya na imong yuta nga imong i-process kay muagi ka tong filtration system. Kani siya karon modular na siya nga machine. So ato na siyang gihimong gamay then naman lahi po nang kuan kani mga tubig sa suba mao i-process nga mahimo siyang mainom. Yes, kung butanaw ka sa itong machine diya sa Malabuyok, natay tulo ka book machine sa Malabuyok karon ug usa sa Alegria na, human naman siya. Makita nimo nang kun siya nga gamay na gugay siya. Mura nagka-high-tech na siya ngayon din self-automated siya nga automatic siya manglimpyog yang kaugalingon kung nay daot mo detect siya yang kaugalingon sakit. So nasa may pagka AI na siya nga kuan machine. It can kung nga imo So sige, tagsaon tala sa ninyo no. Sa to pa ang inyong expertise kining pagpanghimo paggama og machines. Machines. Yes, Okay. yes. Pila ka tuig na mo ani nga nagsigigama? Kuan actually sa nakapalit ng share una sa China hantud natibok natong panag-iya dito
sa China ng faktorya. Ato nang gidla dis Dumaguete. So nanata di gagama karon sa machine. Okay. So mga pila naman ka bulk water supply ang imong nahimo? Actually, sa China natay mga unom na kabuk na gama pod. Okay. So palit na ko ni makinahan sa ani faktorya na nakoy unom na gama dito sa China pod. So dito ka abot ka panguntrata nyo? Nata kay na may local man tayo doon. Nakalami sa China kay maka 100% own mag company. Oh, Dili ba pa sa tuwa nga 60-40 na to matag-iya. Oo. So dito makapanag-iya ka. So we were able to have contracts po dito sa China po ng. So at least in so far as expertise is concerned, yes, okay ka na. Okay. Ang mga ato po mga tabante ang gatudlo na to ni mga insect man pod. So muna nga. So how about din sa Pilipinas? Mga pila naman ka mga water bulk water supply mo nahimo? Kaning duha dayon naatay usa sa LGU Malabuyok. Hala, pahuman mo na siya. Human lagi siya kana. So makita na. Atong klaro nyo ha. So sa China, ang imong experience is China. Yes. Kaunom ka na nito. But in so far as the Dire, Philippines is concerned. Introduce na to na makinaha dire, kana mga project ka na. So kining tulo pa ni ka project imo na kunan. Nga bulk water. Kanang yung machine natin pamutang. Yes. Wa ka kapaghimo dito sa Dumaguete dito sa Negros. Nami mga gamang mi ko sa karon ana among gikontrata paron sa kuan sa Valencia. Dayon sige pa mig offer sa uban. Kaya mo sa pakita og machine gyud nga sample gyud nga gaandar. Ato mo tan-awon ani kana bang unsay imong track record in so far as Philippines is concerned because umayon ka nga China, amay tabuan na kanang gusto mi nga mo counter check og tinuod ni. Yes. Layo man kay China. Na makita nimo na kanang aton humanda kanang atong Malabuyok ron, pwede na tumatest na siya. Actually, but prior to that project sa Malabuyok sa Alegria, wala pa day ka nakahimo sa Pilipinas. Bago man siya ka technology. Bago siya, so atong gi-introduce dire. Okay. Kita mo yung unang ga-introduce ana dire. Sige nyor, ani tabuan ni kana na ang naunsa mang paghitabuan nagka-joint man mo ni Diskaya. Kuan kaning sikat ra ba ni Diskaya ron? Ang una na gani kay mo related sa ani, gyud sa pagsulod sa Cebu nga projects. Wala Dumaguete rin mi nang kontrata sa una din, mga private po nang daghan na to karon. Ang nitabuan niya katong panahon sa Odette, katong bagyong Odette ba? Ga problema ang province of Cebu unsaon na pagsulod dito sa side sa south kay dili man siya kasulod kay guba man kay ng south. So ni offer mi nga mo pasulod og makina mga equipment para pagtabang. Kuno to tabang dito mo atong tuyo. Wala pud mi nothing in exchange or whatever. Daghang man nato nalimpyo na mo tong murag hinatilan tong area. Nakaagi na ang province, nakasulod na sila. Kaya nga black na itong mga lugar ato. Then naman... Kaya aron niya masugod na gini sa kwana yun. Muto siya sinugdanan. Pagka kontraktor nimo, naka-trigger nimo imong kliyente sa Cebu nga imo natabangan nga kontraktor. Yes. No. Ang Cebu province, hindi man sila kasulod dito sa south. So, pagkaman nato naabring na mo itong dala, nakasulod na sila, gitawag, dagaan mig award sa Cebu. Or recognize mi nga nakatabang mi ba. So, ngari mi dire, ako sa sundon kay murag na kuan ko nawa gamay. Ang sugod ani nga nakasulbi sa Cebu province nga project is actually gasugod nitong Odette nga panahon nga na dili sa kasulod sa South Cebu. So nagguba tong mga dalan dito, kami mo nitabag abri ato. Then once na abri na to siya, gi-recognize mi diri sa Cebu nga nakatabang. Wala pa mi nangayo ato. Unsa may grupo ninyo adto nga nakatabang sa Mingan? Actually, SBK. Unsa may meaning aning SBK nyo? Actually, mag-legacy na sa akong pamilya nako. Akong auntie ni sa namang ginegosyo sa una sila nga Sally and Billy nga kuan negosyo. Sally and Billy. So unsa man kuan ang apelyido nako na sa akong auntie na mama. Oo. Kay mo man na sa ato gamay sa ha. Ato ipakita ning award. Ipakita sa ato dong award nga gipirmahan ni Governor Gwen. Gi-award ninyo og sa Diskaya, no? Yes. Una ang Malabuyok. Asa man dong ipakita ko na dong. Unahon ta ning Malabuyok dong. Okay, gamay lang ha. Sige. April 2 ba ni 2024? Asa? Kani katong letter dong. Notice of award. Kani. Be kuan ko no. Sugod ko no be kana. Mao ni sa Malabuyok ni. Muna siya gi-publish mula nga medyo ni kariak ko nga mo tingog gyud ako mga negosyo niya. Joe Kenneth Kwan Arbas, Authorized Managing Officer, SBK Construction Incorporated, JV. Onya St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Mo ni ang kwan. Yes. Now, so SBK. So, actually, legacy ng pamilya ba nga gibalon ako. Okay. Please be notified that your bid for advertisement number 24-016W supply of labor and materials for the construction of Alegria. Malabuyok. Okay, Malabuyok may una. Bulk water supply. With a contract duration of 300 calendar days is hereby accepted and therefore award the contract to you as the bidder with a single calculated and responsive bid at a contract price of 70,996,300
29 pesos. Mo ni sa ang sa Bid, kwan. bid. Muna na daog dato nga bid. Mo ni nadaog ang sa Malabuyok ni. Isa dong mo to nga gisaynan ni Governor Gwen Garcia tanawa dong. Governor Gwen Garcia Yes, man yes. ayan lang ipakita niya sign. Pero mo ni si Governor Gwen man nag-sign, kinsa man ning kwan, conforme dire. Kana ikaw Ako na. ako na. Ikaw na. Actually, so, ritabuan niya. So, muto nga pag kon nato niya. Sige, tagsaon ta lang sa ha. Oh. So kini worth 70 million. Ang usa kining sa 109. Alegria 109 million. 100 million, oh. 109 million. Sige, balik ta. Okay. So, Kini ni ang imong pagka kini ni ang paghimo ini mga bulk water supply first time din ni nga diri sa Cebu. yes. Oo, kay- Dagan namang projects ang nana, pero kita mi nga na opportunity. So, niyon ko nga Sa kita na to ang track record ba? Oh, So yes. ikaw 3 years na ka nagsugod ani? Unsa may kuha na? yes. Aning sa bulk water. Ang kaning mga project, ang naning mga machines. Mga machines. Yes, oo. Pero pag panghimo og unsa man yung mga kuha ninyo, lahi po nang kanang kinikid sa imo naging suba, tubig sa suba atong i-process nga mainom siya. Yes. Okay. Lahi po tong kanang dagat no lahi man po to desalination Desalination no? man to. Gagamit kag reverse osmosis ato. Oh, napod mo ang technology. Napod. Kamao sa kana. Oo. So kamao ka na. inyong expertise ni. Yes. Kining tubig, Yes. no? Oo. Okay. Nakinahimo na sa Pilipinas wala pa. Ang desalination wala pa ta. Wala pa. Pero kabalutan na nga Oo. reverse But osmosis ang technology. reverse osmosis ni. Oo. But kini ni ang sa kuan, kini ni ang inaani nga project sa Alegria, first time ni sa Alegria og sa Malabuyok. Yes. Okay, nga Oo. imong nada. Mm. Wala pa ka makahimo nito sa Negros, Wala pa. Oh, so Ah. okay. Sige. Pero yes. Sige, yes. sige. So, So, ang nakasugod ani kay pag-udit Nihatag na nisabit pud mi nila og design ani. Nihatag mi design nila nga unsaon paggama, then unsa giat kan sa mga videos ani unsa unsay process. Oo. Sige. At sa gamay lang kay mo nga ko gamay. Ako ipasay-say nimo tagstagsa kay dumagiti gud ka. So kung dumagiti ka na may daghang mga contractors sa Cebu sad, kay imagine 14 ba ni ka bulk water supply ni Gwen. Kaila ka ni mga naghimo sa ban. Inyo man ning network ka? wala ko nila pero ni duol ko na nila pud at that time nga kung kaya inasya nito so kay bali- lima ka yes. if I'm not mistaken there are 14 bulk water supplies nga They project exist. Oh, project sa probinsya. So duha inyo nakuha. Oh. So kinsa man ning nakakuha sa kwan sa Dusi lahi to sa mga kontraktora di ka kaila to nila. Nakoy kailaw sa Philconstruct, nakoy ubang mga kaila diha pero Oo. at that time nga gusto kong partner nila dili available lang mga lisensya. Sige. Especially atong test sa una gamay lang. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala si attorney Jokinet Arbas. Ako lang ipatagstagsa sa inyo no kan atong step by step kay daghan may interesado. Number 1, interesado nga gikan sa pagkabugado, bugado nagud ka. Nya nga nung sud kang kontraktor. Munahuna man ta ni nga kuno na sa ko nga bida kining mga bugarta kapoy pa, tagbasa. Pero dili kayo kuan ang kwarta man siguro yung kontraktor ta tingali. So daghan interesado kana. Nya ikaduha nga noon sang hitabo ang nakasud ka sa Sugbo, no? O mo na nga akong ipa step by step sa nimo para maklaro na to, no? Before ta mo adto ining sa kontrata na. So kay daghan man nino tong abogado ron mingo man nga bitaw no magka-confirm sa sila ba nga kining abogado god tagbaw tagtuon bida buntagay patagtuon sa may imong gi-practice sa una kriminal o sa mga kriminal general civil practice man ta pero corporate ang galagmitan gyud sa mga kaso nako. Corporate din. Kuan. Okay. Sukad pas pagsugod na ba maestro mo ko paggawa sa seminaryo. Ganigosyo ko baboy, bakery. so daan kaya nga na business minded gyud ka daan. Daan sukad Doon sa na kay una. business acumen gyud no. Sukad sa pag 1996 pa daan, gasugod na ko negosyo na. Babuyan ko, dayon. Oo. Pero ako gumismo nga estudyante akong gipeskwela, di ako gihimong tabag working students ana. Pero sa diyan na Dayon. practice ka, naka-trigger nimo nakagitabangan din ang kontraktor unsa man to imo tong kliyente o dili? Kliyente. Oh, kliyente. So natabangan nimo mo to na inganyo po ka pagsuod pagka kontrata. Yes, diyan mi Oo. sa kuan sa Lapu-Lapu nga ko, ang katang sa sulod sa kuan. Oo, okay. Ang mga ninong to abogado mingo mga abogado ron niya. Bida mo maayo siguro sayop siguro niya to profession. Kasi di ba nga negosyo na ibon ko na pag-exist na mabud sila. sayop siguro niya to na sudlanda. Kay mo lang masindot ng kontraktor tingali gyud. Actually, kanay mo pasiring liyo. Ato lang kumisyo pa lang ba Dito, niya. kana sa tino ba sir? I think mo kana ba maluoy ka sa mga contractors karon Oo, ba? Daghan kayong contractor Yeah, ng tarong ha. Oo, yun daghan. tarong, ha. Oo, Pero ganyan na. mo lang tungod sa image karon sa kanang hitabo national, mo lang nadaot gid ang ngalan sa mga contractors. pero why atay pero- ko na ako uyon gyud ko ana nga daghan mga contractors nga mga tarong. Galisod no? gud but Okay, so before ana na sumonto na sud na ka nakakontrata na ka partnership tong inyo or dili?
Akan sa Kato primero, Diskaya. balik sa taha. Ay, Kato pagsuod mo primero nga nangontrata ka. actually, katong pagsunod mo dito, yang lisensya mo gamit agad. Katong imong kliyente. Assist ako niya. Assist bali. ka niya, oo. Eventually, pagbiya na niya, ni-apply na ko akong galing lisensya. So mo na nakakuha kag imong kaugaling lisensya. Yes, munang SBK. Oo. Okay. So kini ni ang mga pila ka tuig naman ka ining SBK. 2000 ko naka-officially nakakuha lisensya. Nagsugod yung mga, during the pandemic yun. Then yung mga biniyaan ng mga projects, among ipangtiwas. So daghan kay mga tao dito sa Negros. Dagantag tao. Oo, Dagantag okay. tao. So kini ni ang motong nangontrata kay gitan-am sa nato ang imong track record ba ani? Yes, yes. Kay sa imo nang giingon dito sa China, do na mo nahimo, pero malagmit ang mga tao makaingon man dito nga ang China man naghimo ikaw ni assist sa kadito. Pero kita tagias ko kumpanya. Dito sa China. Oo. Then multi ito gila same technology, So same kining niya pong mga tao. unsa may kining ikaw tagias kampanya sa China mo og nga na SBK Construction. Guangxi Moon ato ngalan. Lahi na. Nanli Nga. water ano. Ininsik po ni mga nito. Pero dito nakaregister ko tong kuan atong kumpanya dito. Ato lang gihan na gud ato og gamay nga. Already kay bugat pa no. Mga tawa lang sa Baka gamay. opportunity mo palit dito. Good mo na kamay dito. Nakapalit. So doon na nagka-trigger po nimo nga palit dito sa China. Unsa man to? Pagpalit nimo ato sa China, partner pa mo atong taga Cebu or di Wala ka? na. Ikaw Ako na. oh. So, kini ang pagbuwag ninyo atong imong partner na, sa Cebu, unsa may mga contracts dito sa kuan? Because tan-aw ta sa imong track yes, record ba? yes. Track record. Makita tong record sa Dumaguete, natay mga kuan din haman Unsa may mga nahimo nimo dito sa Dumaguete? Mga buildings, dala, Nalaki na na. dagan ta mga dala mga so projects. nangontrata po ka mga buildings. Sige, yes, gobyerno, private nata na. So dagan ta okay. mga projects. Okay, but kining paghimo mga bulk water supply nga mga kuan, machine, bag-o lang ka ni. Bago na siya. Oo. Yes. bago. Okay. In Pero- fact, wa pa kay nahimo alegria pa may sugod og ang Malabuyok. Sige, And it's okay. working now. Kanang Oo. malabuyok. Imo test na siya. Butangan nimo na kuryente ro umandar na siya. Na-test na po nato na siya. Okay. Now, so niya tong pag-audit, akong itagstagsa ha, Oo. kay naunsa man hitabua, nga nahimo Oo. kang kontraktor, ako nang gipaklaro kay daghan may ganahan mo kontraktor ko doon. Pero grabe na pagkanto sa buha batay. I tell you, dili binuang na may mga kontraktor. Dili kung pwede pala man ko muundang sa una nga, wakoy utang. Muundang yung go. Pero dili nakakagawas once mabaon ka sa problema. Oo, pero hindot Kay ka masag. mag-recover man ka. Kay mga mura man sa kanang utang ka pagbayad naman sa kay siyempre mo ginansa man sa gyud nga namuhunan gud ta no Yes. mo ginansa gyud no pero kini ni ang sumuto mo nga ganahan ko mutan-aw sa imong kinabuhi ba nga kana na ang kuan to ba nga gikan sa pagkaabogado ni shift ka pagka-contractor nga di pa pagka-engineer pero Sige. na-trigger ka gyud. Yeah. Well, in fact lagi tinuod lang. Oo. Daghan na kuno Yeah, agron yun nga. siya. Basta nasayop ta sa pagkakuan ni nindot ang contractor. Wala, may kinakasturya tadi ba? Lami mo sa masturya pa to ba? In 2022, nalakan si kog 12 million. Tungod Sige, sa because of the projects ba. Muna nga di na kakaundang once kani nga masulod na kanan niya, then alakan si ka, maglisod na kag undang kay unsa man pagbayad yung mga utang nimo, muna maningkamot wala magasigig pa din ka sa Kamot sa kanga makabawi na pa Yes, ka. makabawi ka para Sige. makabayad kag mga utang. Okay. That's So- muna life og kontraktor. Okay, sige mo na ni. Unya karon pag-audit, unsa man tong tuig tong audit 2021? 2019 no. 2021. Unsa tong o kanang audit 2021? 2020 ana 2020 Oh. ka 2021. So, mo to'y permiro nga nakaila mo ining mga taga Cebu. Gi-invite tag pasulod. Yeah, before na nga gi-invite mo, naunsang hitabua nga nakasulod ka, naunsang hitabua nakaila mo kay disab sa kay nagsugat na mo sa SM niya nakabangga ay lang mo dito, no? Dili. So hitabua na pag-audit, Mm. close ang mga kalsada, unya ang nahitabo, kamo dito sa Dumaguete mo initabang Yes, dito yes, sa South. yes, Okay, yes, tagtagsa yes. to ha. Oo. Kay kamo may makasulod dito. Ya, di man unpassable man to mga kwan, Yes, kalsada. yes. Oo. So kamo mo ay nakaunag sud. Yes. Unsa man nga mga equipment imong gida dito nga nakatabang ka? Bakho. Sa pa. Bako puro to. Pulos bako. Puro bako. So na kay imong kaugalingon nga may nana. Yes, natin mga equipment. Okay, mga equipment. Kompleto tayong equipment. Okay, so nakasud mo diha sa South nya mo tong natabangan niyo dito, Mm. mo to nga hinungdan nga ang Kapitolyo mo oy nakaila-ila mo dito. Yes, gi-recognize na nila. Then human, gi-invite na nila nga, apin mo di Cebu na dagang projects diri. Okay. So, okay. at that time po, kinsa man ning pasabot nimo nga Si sila? Engineer Hamora. Engineer Hamura. Oo. Kinsa man ni si Engineer Hamura mao niya si Siya may provincial engineering engineer. provincial engineer. Oo. So di mo kita dito sa hinatilan mo dito mo sa Dili Malabuyok. dili ako nakakaano diya murag among engineer to receive sa award. Dayon sa recognition, then human gi-invite siya. Okay, so Luto nga tungod sa di. inyong pagtabang, ano ha? Tungod sa pagtabang ninyo pag-audit, mo to nga okay 2021 itong audit. No? Tungod sa inyong pagtabang na recognize mo sa province. Mm. Oh, ug tungod ana gitagaan mo og award.
Yes, sa province. yes. As a recognition nga sa inyong pagtabang Yes, sa yes. Sugbo. Oh. Ug tungod ana, aron man klaro tug tagsa. Tungod ana, giingnan mo nga na may mga contracts diri nga ano di man mo appeal. So gi-invite mo dire. Yes, yes. Sige. Ah. So si Engineer Hamura, nakita mo na Engineer Hamura at the time wala. Ako wala ko kita. Wala Sa may kita. first name anong Engineer Hamura? Hector. Hector. So siya maoy provincial engineer. Yes, yes. Okay. Unya unsa mahitabo kanang giingnan mo ti 2021 pa man eh. Unya kining project gud sa mo Albual sa Malabuyok og sa Alegria 2023 man. So paghuman na giingnan mo sud mo og mga projects dira sa Cebu. Natay Santander una nga project. Unsa man tong year na Santander? Work immediately after to 2022 or 2022 dugoy. 2022. Walang kay to ma 21, 22 controversial kay di man diskaya. No man gud no man mo project on time ha. Oh, No di man man- mo project on time. Okay, di man to diskaya inyong partner. Yes, yes. Okay. But kini ang na-controversial gamay ron kay Alegria o ang Malabuyok, ang inyong partners diskaya magod. No mo na Yes. na issue ni. Okay. So, kini ni ang pag-appeal ninyo og bidding diri sa Cebu. May appeal mo, invite mo. Siyempre, doon na may pre-qualification bidding, Yes. doon na bidding, doon na notice award. So, kana na ang follow gid mo sa tanang proseso, Yes, no? na-inspect ni ado sila dumagit ni-inspect sa among warehouse namo sa opisina. Oo. Na kompleto na siya. Oo. Ang amo lang Okay. sige. Pila may kantidad adtong bulk water supply sa Santander? Mga 15 15 million. 15 million ba to? Okay. So unsa man hitabuang ano man nga nakapartner mo ning Diskaya? Okay, pag apil naman ko since naman gasige may matong project ka sa China to na naman may machine sa so pagkita na mo aning ko nay gi-offer dingon silang kung di ko masayo pa ni ni fail ang bidding aning Malabuyok daw ito. So walay taker to siya. So Okay. butong pag republish an niya na ingnan mi nga naay gi-publish ana niya ni appeal mi. Ang Okay. problema nako kay B man akong kategory nako, ang general category nako is B. General category mo as pickup As license. pickup license, yes. B ra siya. Small B o big B? Small Capital B. letter. O sa man kay wala sa Yeah, pickup basta 30 million na mo ang maximum na mo. kung 30 million Small B mo. Small B. Kay small B, medium B, Yes, capital B. A din kana. nya. Kay magsugod lang kuan gikan man sa small letter A, D, C, B. Small na yun, capital. Medium Small, pa. ano lang. Medium pa din Or capital. medium na miss medium. Okay. Basta But kung kuan, 30 million ang inyong 30 million ang kuan, so kuan, maximum. namo sa small letter D. Kumaho na. B, dili D, gagmer man sila. Gagmer man gito. So letter B, boy. Oh, letter boy. B. Letter B, ang inyong mahimoan ng letter B og moingon ta og kuan, net financial capacity ninyo is kutob 30 million. No. Financial capacity is amo mo nang kuan. Ang katulong ng among kategory sa kuan. Dako na mig sa NFC among kuan NFC na mo, NFCC na mo. Dako-dako na mi nangahimo pero di lang mi ma-promote dili na mo kasi mi process pud sa pickup di ko sa mapaangat na mo. But kung panalitan ang mga kulang na but ang mga imo on requirements. record sa pickup is ang category nimo sa pickup is B, letter B, small B. Yes. At that time, yes. At the time. Oh. So meaning ang imong net financial contracting capacity is up to 30 million. Yes. So pasabot ang imong at that time as per record kay kung 30 million sa to panara sa mga 2 million ang imong No. Ang asset. pwedeng maapil pasabutan ng kuan nga di mura na pwedeng maapila nimo ang kategory pod. So okay tungod sa nimong license. yes, license. But Okay. as to kanang mo sa pag mo-apply ka dunya, bisan pag dako pa imo LFCC nimo, dako pag nakay failure like maybe ang imong engineers dili kuan so mo fail ka, kung dili ka kamit sa tanang mga total requirements niya, di gyud ka kapasa ka sa imong lisensya. So ano mo makapasaka sa inyong lisensya? Gasige mi apply. Actually karon gani at present A na nang amo ang general category pero amo mga subcategory dito puro pa B gapon. A capital A di pa, dili pa. A gyud A capital letter A, small A. A capital A. Pero Capital A? pero ang among kuan, ang among So, di ba? Di atong klaro na kay Yes, mag capital A siya, pero ang iyang among subcategories na mo, puro B paghapon. Muna dili mi gali actually mo nang matingala ka makadug istorya nga mingon nga ang pickup dito mo bayran dili. Ay say makaguol ba? Wag bi ka pasaka sa among lisensya gyud. so wa mo kapasaka sa inyong lisensya. Kanara nabot naka Unsa may failure ninyo nga wa mo kapasaka sa lisensya nga inyong net contracting capacity saka naman ka? Yes,
pila may net financial contracting capacity I-check niyo na ko karon? balik kay actually di po na ko i-process mong good ba pero I know nga we failed somewhere. Muna ang ako pang gipa. Munang Okay, minka nga makakuha ka kutob sa 30 million project, meaning gamay pa ang imong net financial capacity. As to financial capacity, dako ta. I tell you, we can afford that. We Oh, can kini afford pagod the mo project. tugutan og mo Oh. lapas og 30 million. O muna nga sa balaod nato, naatay joint venture. Okay. If dili ka mo qualify but you are qualified pero imo lisensya dili ka abot, Oo. we are allowed to joint venture. So with that's another. why you Yes. were able to have we legally Oh, yeah, of course, that's legal. Yes, So legal. Nangita mi paagi nga maka joint venture mi because naman mi machine. Okay, So, okay. So kay joint karon, venture magod, aduha man kay hinungdan. Number 1 ang financial capacity, number 2 expertise. Yes, So yes. you have the expertise but in terms of financial capacity, naapon mi. presumably wa kay Okay. di man mo, o B man mo. Presumably wa. Yes. Although you are now yes, you're claiming, right. I agree, you are now agree. claiming that you have the financial capacity. But considering that your license category under pickup is B, Yes, meaning yes. you do not have the capacity financially. That's why you are allowed to do a joint Joint venture. venture. No? Ah. Mo na inisod ang joint venture because even if you claim now that you have the financial Yes, capacity, yes. but in so far as the actual law is concerned under the pickup, Yes. you are not allowed. Because presumably you do not have the financial capacity. Sa pick-up ang mahitabo niya, you have that joint venture agreement. Yeah, of course, no. Okay. So muna nga joint venture mo because kutob na 30 million ang inyong pwedeng Yes. makontrata. Oo. Unya ang project sa sa Malabuyo o sa Alegria 90 million man. Ang usa is pila ning usa? 90 million, ang usa 109 million, ang Yes, usa yes, 70 yes, million. yes, yes. So meaning ang inyo og kamo mo ay sole sole proprietorship nimo? Dili, corporation. Corporation. So meaning ang imong company dili allowed ani nga project because mas taas man sa inyong Sa category. 30 million sa Yes, category. yes, oh. that's why we availed of the law. Yeah, that's why doon ay joint venture. Mo ni hitabo. Oh. Nganong sa tanan kontraktor ang diskaya may imong gi. Actually, at that time, joint venture. ni dool ko, nangita ko Mactanrac, daghan Oh. mo gipita sa Cebu gyud. Cebu Okay. gyud, nagpatabang na gay ko ni Cebu. Ang problema, ang ila pong mga license puno na pod. At that Okay. time, daghan mo sa mga water projects diri po sa Cebu. Oh. So wala gyud ko This is a makuha. very important question. Why of all the contractors Yes. in Cebu daghang Okay. contractors diri? At that O time, dunay capacity nganong ngadto man gyud kang ano diskaya. do? Okay. Ano siya tabo? So, dili ko Cebu una nanguha. Oo. Wala gyud ko nakitaan diri. So, puro puno na ilang mga lisensya. Oo. So karon somebody introduced me aning niyo sila nga sulayon ni ng St. Gerard. Oh. Okay, so Kinsa man ning somebody? kung di ko masay pa, if I could remember it right, ang naasa ang back mo niingon. Ang back na usas sa mga back sa Capitol. Usas mga back Okay. ato. Ngayon siya nga sulay ko ninyo St. Gerard. Okay, so meaning ang member sa back sa Kapitolyo sa Subo Kay nangutan was naman the ni- one oh. who yes, suggested yes. Nganong that nabot you na. will have a Yes. joint venture with Diskaya. Okay, nangutan ako dito. Nangutan ako, kinsa may Sige, mga sige. contractors diri. Okay, First, pagsahan. okay na ko ha. Kinsa may mga contractors diri sa tubig, ako Oo. maduulon. So, Oo. muni siya gipanghatag na nga. So, among gipang bisita na tanan. Okay. Dayon, i-end up siya nga, dili sa pwede. So, problema na ko, kaduol na tong dahin. So, karon ang usas niya siya nga, Suray ko News Manila, na ay kwandiha ka ng St. Gerard. Kinsa man ning taga Kapitolyo nga niingon? Nalimot ang pugo. I don't remember names. Kay, remember, dugay na kanya. instrumental siya, ani? Yeah, dugay na kayo ni siya. Dugay Pero na siya. bago pa man kay 2023 man eh. But I can't remember honestly. But member sa back. No, dili member. Murag Di ba hingo mo ka nga member sa back? No, I mean, sa back sila ba? Oo. Pero mag-staff tong ipangutan ako. Okay. So, sila mo iniingon list nga- na ipangayo. List mong ipangayo na ako. So mo to nga nahitabo nga nagka-partner mo sa Diskaya because of the suggestion Yes. from the Capitol nga ang Diskaya mo idola. I mean, sige lang, no? Di ba, Staff, okay, nangay mo kong lista to. Din, Oo. ko sa mga contractors ani niya. Oo. So, ningon sila nga, sulay ng St. Gerard. Okay. Yeah, St. Gerard. So, Oo. I went to Manila. Yeah, okay. So amo na siya. dito gyud ka ni Diskaya nakita Dito mo. gyud Pati dato agyod. Ay, bay, I tell you, mag-doubt ba ka? Atong wala issue tong panahon na, ha? Wala Oo. issue ka ba niya? Oo. Pag-abot na ko dito, pwede ako as building. Gatam na, sakay pang pedicab doon, kay bay, lisod kay ka ng Pasig. Oo. Isakay pang pedicab, umalaw to, abot taxi dito, sakay pang pedicab, kilingit ko, gapatulog asa nabitan ng St. Gerard. Oo. Sus, doon na kayo, pero doon sa kanabang mo, doon sa eskwelahan, doon sa, Oo. sa City Hall, Oo. parin ako sa building. Ay, Dako tell kayo. you, pagkadako dyan, pagsulod ni mo, golding mga, basta, Oh. na elevator. So makasali yung kid ni may kontraktor. I tell you, Oh. bisa pag ikaw daw, you would never be mistaken nga, yung ka nga, kani may kasaligan. Okay ni. Oh. Sali kita ni. Oh, Kaya doon na gini then- financial capacity, of course. Yes, when I It said, can be manifested by the building itself, no? Nga, But,
Ngilingig But ka ni. pagpungko mo na ako dito, kapabot mo ko to niya, si kana siya mismo si Pacifico Diskaya man pagkailan Sumugin na itubang ninyo. Oh, curly din na siya. Oo. So I met him for a few minutes sa pudon to kay dali ra mo to mo storyahan kay niyo man ko niya nga, sir, unsa may possible galang ko mag joint venture. Oo. Then wa mo ko sa joint venture pag yun. So niyo ko niya unsa may gusto niyo arrangement. So that was the first na ko open pro ako. So mo to siya. Then naman pag ingon niya nga ningon siya nga sige, gana ako insado po ko. Gana po siyang mukuan. So ang among agreement to originally was supposedly sila mo piping kay ganan sa piping kay di kayo ako ng machine sir kay na ako'y technology. So muto ang munang arrangement. So sila mo process sa Manila sa joint venture agreement, isubmit sa PCAB, then we got the special license to engage in the project. Kay kana atong special license sa PCAB, ng JV license, naka-specify gid what project ang sudlan. Muna aprubahan sa PCAB. So at least ang joint venture ane kay kamo dunay expertise kay maguna. Ikaw na ay expertise sa water, bulk water supply, si Diskaya maoy dunay financial capacity. No? Kay siya man maoy siya man dako license. Oh, siya may dako license. Kay kung ikaw lang ato di maka-allow. Di ko ako. Di ka allowed. So, necessarily, you have to tie up with the Diskaya so that legally makuha ninyo ang contract. Yes. Okay, yes. mo na siya, no? Ato kaluhan to ni kay kana na ang imo ang expertise iya ang financial capacity. Mao na siya ni tabo. Okay, kay kana na ang mas dako man siya. Yes. Quadruple A goods Diskaya. Yes. Di kisa may di makakuha na. Kinsa may mag-doubt ana. Ito sa grabe good. Di ka maka-doubt niya. Pila maganda na yung building dito? Tadako Kundi ko masayip mga 8 dagway. 8 kanda na, no? Lapad nga 8. Dili pa rin yung building dili gamay nga. Lapad nga 8. Dako yung building nga niya kon. Nya makita ka sa mga sakyanan dito. Wala kita sa. Mas dado ko sa basement ng ilang parking area na basta dako yung gayong ay pagsudi mo sa iyang opisina gold yun ng mga butang, mga so, ikaw, jade, mga Chinese pagkadato adjud. So muna nga bisag makita kanya personally bisag siya dignified kin tanawon jud. He has really the features of a you can successful contractor ba. So muna nga ako nalipay po ko nga ni sugot siya. So now I can engage. Sa pagila-ila ninyo dito, unsa may magiyon niya gi-refer course kapitulyo nimo? Yana. Wala na. No? Wala na ako nakasuya. Dito na ako ingon niya nga, pwede ba tamo engage yan? Kinay project sa Cebu. So, ni-offer ko niya. Di ako siyang gitagaan sa katong project ID. Di man first time sa nakasod sa Cebu. Kaya doon na may mga projects ni Diskaya dere. So, familiar na sa Cebu. Basi mo na na-refer siya na ako. Probably muna siya ikon. So, pag na to, pag sabot na mo to, so, gipasa mong JV, nakakuha namin sa special JV. Kaya ang atong gud ani ba? Ang pangutanas mga tao gud ani, kitungod ugwa pa ni kontrobersyal mo ni problema. Na kontrobersyal mo Diskaya gud. Kay kung different pugo kay matay lisura. At least matinaw imo nga ani. No kay sa Cebu man gud, umay ka mga contractors, pati daghan ng contractors diri sa Cebu. Nga like kana mga dakay construction. Pero special in tubig nga okay, but license. Yeah, especially tubig nga license ang imo. Okay, category gyud sa tubig. But si Diskaya di man tubig ang yang kategory. Ni pasar siya sa iyang tubig. Ni pasar iyang classification. Pero muna nga ang imo is ikaw expertise doon na expertise sa tubig, siya mo is sa financial capacity presumably because even if you claim now that you have the financial capacity but under the law you are not allowed. I agree. Because of the category given by the PCAB. So ang imong 30 million lagi ka kutob. Ya considering kini 70 million ang usa 100 million. So you are not allowed to implement the project. So muna nga mo tie up kag mas dako. Yes. Okay. Yes. So ang hitabo ini muna importante kayo kay dili gyud mo kailas Diskaya primero. Dili gyud. Wow. That was the first time I met him. Kapila naman kahigayon nga naka joint venture ka? Kaduha. Okay. Katong una unsa man to? Kana Malabuyok. Malabuyok una. Then dako na mig-agi sa Malabuyok, ni apil mi aning ikaduha nga. Okay, sa imong experience kaduha pa ka makasuway joint venture. Yes, sir. Okay. O kining pag-experience imo nga kaduha pa sa joint ventures, Diskaya mo imong na joint venture. Kay okay man to una. So siya na gi-carry over sa sunod nga project pod. So sa to pa kaduha ka naka-adto dito. Wala na. Ga-communicate lang mi. So doon na lang mo tinawagan na lang yung staff niya. Siyempre, kuhan ko. Huwag mo tamo dahom lagi ni nanay ko. Wala magdahom. Gabi ba? Isa ba yung ganang partner, magka-problema yung nanay. Di na, patay. Bitaw. Right now, nobody would want to engage. Pero at the time, everybody might want to engage with him. Mura man tag pagkakaroon gud mga tao murag di na kay duol Diskaya but at that time everybody wants to be attached with him. Kay good. Ang kana magkung ano ang mga tao ba bisag ikaw mismo pagtanaw mo sa building nga kanang kato iyang gipakita nga 9 kabok kanang cards tinuod gyud do tinuod gyud tagod ng madagana tagaan ka madagana ka sumutay ma-impress gud nga madagana kompanya daghang kompanya gyud of companies Diskaya group of companies no yes so sa laktod ikaw sa imong kabahin
with all due fairness nimo, kita kini mo maayong partner, no? Oh. Nakabisita ang bugos mga Oh. contractors ni katong pagpangita lagi nako. Pagkakita dito, impress gyud gyud. Oo. Ma-impress gyud. Kaya dili sa Cebu mga pila man ka kontraktor sa magisuwayan og bisita. Nakasulay ko pa doon sa Mactan Rock. Oo. Then gibalibaran mi, QM gibalibaran mi. Lately nakailan na mga Phil Construct bago pa ako nakailan lang. Napi JV karon day bago na mi JV sa Phil Construct. Ngano ni balibad man ang QM nimo? Namas may capacity unta. Daghan na puno project. na sila. Puno sila, oh. Puno na silang Ihatag na sa uban kay puno na amo, no? di na sila pwedeng mo Oo. engage. Kay umoy kag mga kontraktor sa Sugbo nga kanang dagko kanang mga capital letter A or double A, triple A. Kay sa Cebu mo si QM ra may naka quadruple A siguro. Ako balon po sir. Oh, but daghan diri ang mga capital letter A o double A o triple A. Daghan. Mo na tingala mi nga of all the contractors nga naay mga capital A, double A, triple A din sa daghan kayo. Kung taga Cebu, Nganong abot ka dito? Di ba ko taga Cebu go din lisod kong vida sa amua po. So sa to lisod ba ang buga. Kapitulyo di ay mao iniingon nimo nga si Diskaya mo i-partner. Yes, sir. Para mapaspas na. Oo. Pero kining imong ingon nga tagabak nga mo iniingon nga Diskaya. Ito sa staff kay dito mo kunungutan ang dili pa ko agapalayon na maugo na ko yung staff po Si engineer ko may nagkuan eh. Kaya di man basta-basta kay kita mo sorry tag tinuod ko ning Biden di man basta-basta makasuhod na nag wa tay makaila ana. So katutuang ni suggest nimo kaila ka to sa tong tagabak? Dili ako personally ni adto kay ako namo yung masugod silang koan kay silang MM na ko yung mga Kay instrumental ko sa sagon nagsugyo nga gapapangita ko. So it was mentioned. So muning ko nga ako personally ako guning mag due diligence go. So mo ni ako gun mismo ni adto dito. Kinsa man ning tawhanan tagabak nga niingon nga si Diskaya mo inyong partner? I will inquire. Di ko call o balo. Kalimot ka na kalimot. Dili ako niya tubang anapon. Oh. I was munang paghatag sa ngalan na then we got the address. Among ako ni admin personally. Dito personally sa Diskaya. Sa Diskaya, But kanang ang nagsuggest ninyo, kinsa may imong tao? Di ko kabalog kon. Kinsa man tawhanan nimo ang nito? Imong asawa ikaw ma'am, di ka dito. Wala. O ikaw ma'am. Wala bago naman sa nakuha na mo ni. Kay imagine ka kining tawhanan. But I will karon man gud, inquire, ani ha? Karon na kuan man gud ni Ron, mura man gud og kana na controversial Diskaya ba? But wa pa ni mga controversial, mapasalamaton ka atong tawhana nga mo'y nag-introduce nimo kang Diskaya because instrumental to nimo actually, nga makuha ninyo namang project. So mo na dito na nga kalimtan, katotohanan. Ikaw good maldito gud ka. Maldito. Di na kalimtan to ana. Na juga datos Kapitulyo pa ron. Straight to the point. Alas 9:20 na may uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong balikan may si Panyero Jokineta Arbas. Panyero balik nimo Panyero no. So kadto ang pag-adto nimo sa Manila, nya nagkita na mo dito ni Curly Diskaya. Unsa may sabot ninyo ani sa mga percentage na sa bahin? Kay siyempre joint venture man. Yes. Actually, ang amo original nga sabot ato was sila mo motabaw sa kaning pipelines. Okay. Ni-offer pa kay ko ato nga makapalit mo sa China na mga supplier ng mga pipes ana kanang HDPE man tong gamit ato. So ningon siya nga sige, supplier mi. Mapadlaw mga tawo. So that was the original agreement nga murag sila mo tabaw. So we got isa ga process sa lisensya. So siya na tanan sa mga people works siya tanan. Sa may kuan lamasas Manila. Siya may capacity pod. So, naggawas na itong among special JV, piling bidding diri. Okay. Pagsugod nagtrabaho But ato. aside na, before sumoto inyong sabot, but on the financial aspect, labi na sa ginansya, unsa may plano ninyo? 50-50 or sa based sa among pangtrabaho nga area. Sa among itong trabaho. So, So, pila man ka percent, panalitan mo ginansya tani, pila man ka percent mo? depende sa naman sa BOQ nimo, habang sa bill of quantities, makita nimo do ilang share nila. So, usa lang trabaho mo ilaha, mo amua po tong amua pod. Ina na sang system. Munay system mag mga kuan namo kanang practice gid ba nga kanang gibot nang moron sa field construct. Among kuan, unsa ilaha mo po ilaha, unsa amo ang bahin mo. Okay, nauna ini kinimang malabuyok ang kantidad na 70 million. Yes. Nya gisundan ining sa kinini ang Alegria 109 million, no? Yes. So ina ni ba pila man inyo ani partner, pila man inyo, pila amo. I don't have the records karon. I don't have the records pero usually ana pag miyon nga kung pilay bulk o pilay piping ana niya nga equivalent mo na imong share. Kung unsa pa imong bahin sa bagambas So machine. by way of percentage, sa wala day kwan. Di ko ka Of course, because this is a joint venture. That's the result. So mabot ako sa kwanza. So nahitabo niya. Okay, so doon na may contract yun, joint venture, yes, no? Yes. So dito that is with pickup. Muna say so kung sa atong partnership, muna na itong terms na to. Kung mag-away tang duwa sa kuan, pickup will come in. Kanang musulod ang kuan, kanang involve ang atong national agency kabayan sa pag-settle tong duha. It will be based on the terms and conditions sa atong kuan pickup. Sa contract. But in so far as sharing of the gain is concerned,
you have an internal agreement Yes, yes, with the yes, Diskaya. yes. Oh, So, as, to, karon- as to percentage, kamo na lang ana. Oo. O pila ka oo. percent. Yes, yes. Kay Pero Manimatos pa siya. nahitabuan niya, sila manggod, pag sugod na mo trabaho na, di na sila kari-dire. Ah, sige, tagsaon sa to ha. So na to na doon joint venture, ni-appeal mo og bidding. Yes. No? Of course karon, it's not our license ha. Dili ni akong license, di po diyang license. This is a special license issued by PICAB. Okay, sa joint venture na. Yes, that's a special license ko na siyang i-issue diha. okay. So of course, doon naman as a procedure, doon ay pre-qualification, bidding, doon ay bidding, Yes. then doon ay notice of award. Mm. Ah, Ako mo'y nahulog ani nga principal contractor based on record. Okay. So, So, kuwan. niya tong pagbidding, kinsa may inyong mga kakunta sa bidding? Kay Wala kinahanglan at least ko may kabalo, turo. sir. Wala ko kabalo. Kay dito naman na sa back naman na siya. The Okay. usually sa amo po opisina, we have people po nga take care anang kuan. Napog kay tawo po nga in charge po og appeal bidding. So, ano po na, marketing wag ka na to. kailagi sa inyong tong may Wala ko billboard? balo, wala ko balo. Okay. di- Doon naman, at least tulo man. Sila sa nasa record na sa province, Oo. sila mo makatubagan na. Oo. Pero if I remember it right, kani siyang usas kanang project kanimo ni fail ni siya nga bidding. So murag kami nay wag ikaduhan ni siya gibid, munang kami may nakakuha. Okay, Oo. okay. So, karon may joint venture niyo, special inyong kwan, tungod kay doon na mo license from pickup, joint Yes, venture yes. na. Oo. But pasabot kadtong mga kontra ninyo ani, doon na magi mo bid. Di man pwede gaway mo bid, kaya at least doon na may tulog ang mga bidders. Wa na kakaila pa Wala to. ko balo na, wala ko balo na. Because Ah. what we get is what we kuan. Kung Oo, daw oo. na kami awarded, we get the Kaya project. siyempre, daghan may interesado ni 70 million gani usa, 109 million. Di po pwede wala interesado ani, naman gidaghan. Kana mo dilaw katubagan. Oo, oo. Dilaw katubagan mag sila na sa province na makatubag. Oo, pero- sila record na. Kaya kami we just join. Oh, yes, join. Pero usahay magod kanay mga bidders, labi na tulo naman mo kabok, at least na tulo. Makailhan na gyud mo kay uban i-buy out mo ng uban. In this case wala. Oo. Wala. To be candid, wala gina siya kay Oo. muna gito ako at first gani samong side gani sige mi nung apil ba bigdili kay Oo. wala may down payment in project ka. Oo, oo. Kaning project sa Cebu, especially for these water projects, wala kay down payment unlike ba sa mga kontak ka ba ubang mga projects sa gobyerno nga Oo. na 15%. Oo. Kani siya wala. Oo. So usab sige mi nung dako ba ning kwarta ha pila man to invest ani nga kuan. Oo. So that we were considering Pero mamo that na may also. tabos gobyerno gyud kanang down payment maulahi mo gyud permi. No, So that's why kung doon na capacity ka, Yes. Mo- butang na gyud daan. Usually, once ka makabutang na kadug mga makakumply na ka sa preliminaries, Oh. kanang mga like butang kadug bank house, Oh. etc. Kakuha ka dag down payment. That's the Oh. usual practice sa Now, gobyerno. during the bidding, kay of course, doon na mag-bidding na hitabo. Kinsa may ni-appeal, dito ka pag-bidding. Wala. Kinsa may ipadapa amo ng bidding? tao. Namin sa atong opisina po nabuntay kaugalingon nga marketing nga they do the biddings, sila mag-prepare So, mga documents. so nakita sila sa ilang mga kabid po ninyo dito. Makunta ninyo sa bidding ba? Kay project Probably. ni. Di na ako katubag ana. I Oo. walk po ka-inquire anang dapita. Kay siyempre Probably, mo, yes. interesado mo kinsa Ah. may itong kompetensya ni. Of course, Ang- pag unang man ka nga muhatag ta og bid nga ubos-ubos kan mo daog ta. Kay og Oo. Wala. In So, this, in mga this tanong case, mo ganang- in this case, Oo. we've had projects sa ubang gobyerno ana nga kuan. There are naay mga ana nga kuan dagway mga sitwasyon dagway nga magkakita kas mga conductors ni uban, especially kung sugod pa ko. Oo. Ako mo mismo mga mut ana po. Kay kon man guna Pero in this case, og kanang mag-istorya tag kanang bidding ba? Oo. Kita naman ta mangutanam sa kinsa may itong kontra. kaning Kinahanglan ta kasabot sa kontra, ano makasabot ta kung Ah. daog bata ni. I understand your point. I understand your Oo. point. Pero kaning kasiyan siya, Kay kani bidding Ah. kanang okay man kani kay Oo. na may ban of course naman ikaw you daw want to ka na. win. Oo. Kasabot sa imong pasabot Oo. mo, imong gusto pasabot nga. If you want to win, maniguro kasi imuhang kontra diya, imong Ilailahon din mo kasi imong kontra Oo. natural gina kinsa may atong kontra sa bidding. Aron nga makakwanta. So mo na nangutan ko nimo what kalimot sa kay kinsa inyong kontra. No. And this says, wag you go pag inquire na. Oo. Ako nga usually, ako nang ihatag sa atong marketing ng problema ng pag-appeal bid nila. So they take care of that. Okay. Mug na siya i-practice na to. So they take care of that. In this case, pag ingon gani nga down payment, mutong ko nga, di na po ko mapildi, di kay ko masakitan kay what be down payment medyo kon ba siya risky kayo pod sa akong part. Oh, but the moment mo appeal kay bidding na makagasto na magigana. In fact, gawas Yeah. daghan ako na magagasto na gyud. Mo na Ano, uban normal mga na, kontraktor. sa atong budget na to, we always allocate for mga bids ana, allocate fund ana niya. Oo. So ato sa mukuha dito kwarta sa kuan sa atong kompanya, we also do that. Bisan We- pag mapildi ta sa bidding nakagasto tag dako. Mo Ah, na yes. nga Accepted na siya. Oo. Ah, Nga di ni magka-proceed ning project kung way kontra mo nga there were a bidding. lot of times Leader. po nangapil mig bidding, nga nangapil di gud me. And Oo. we just have to close our eyes. Kaya apil na Oo. siya sa risk nimo. So mo na nga kini nga project may mahibaw ta og kinsa Oo. ilaing ni bid. Kana mo Dili mo- di ko katubag. Di ko katubag Oo, na. oo, I think the records of the province will speak. Oo. Nana sa records of province. Oh, pero kamo mismo nga kwan na gi mo record Wala, ni. wala. Straight
Straight to the Atong point. balikan si Panyero Joe Kenneth Juan Arbas, mga sungkit ni Paminaw. So, pag bidding na ninyo, wala na ka dito. Dili ikaw may nitambong. Dili ako. So, kinsa man na kay representative from the... representative from the office. So, kinini ang katong representative nimo sa office, mao to nakamit sa ubang mga bidders. Probably yes. Probably because wala mga kabulo. Simpre nagbidding ana na mga representatives ana, no? Yes, na siya. Oo, so wala na lang ka makakuha na to. Or basig kana na ang medyo confident na daog ta ni kita ga bako ni ingon na diskaya Dili. partner. Staff to siya. Kuno, we have to do our due diligence atong panahon na. So dili to yun nga kuan. Pero at least kung ang back may ingon nga kana inyo partner, murag confident na ka nga. Dili to yun nga. Dili to para nang yun nga i-arrange nga kuan. Dili we have ako we really fought for this. Dili. Sige lang. So Kabalo ko siya sa buto mo. okay, daog na. Pag daog ron sa may sunod na tabo. Kinini ang notice of award. Ang giingon man gud sa kuan, kinini ang contract nga matrabaho ninyo ni 300 days. 300 days. 300 days, oh. So kung 300 days na sa mga 10 months. Yes. 10 months. Oh. Okay, ngano man mahuman og 10 months nga mo may kuan. Ang problema dagang na encounter nga problem na siya. Ang pinaka problema na is ang yuta. Okay, ha tama ha. Kinini ang malabuyok. Okay. 10 Sige, months. malabuyok. 10 months. 10 months. So kung 10 months meaning kung 300 days meaning 10 months na. 10 months, yes. Okay, tayo pa gamay lang ha. Aron nga maklaro tani. Okay. Sige. 10 months on niya ngano maning originally 10 months ngano wa pa man humanan to doon. Ang problema niya, unang pinaka-problema na niya gid sa Malabuyok is yuta. Okay. Ang location. So dugay kay na decide na yuta kay tungod nga naa siya sa duol sa Suba. So in fact atong project gani kita po anyway, sige lang basta unang problema niya yuta. So dugay kay na siya pila ka months na siya na settle na yuta. So delayed na si dayon. Pagkaroon na po, nahuman na ng project na. Actually, if you visit na mag-bisita man lang governor na ganang ko, ano ganyan project ka na, kita sila 100% nang humanag. Wala na siya kulang. Pero nga ano may ingon sa man among project mismo. 18% pang nahuman. That is, let's talk about Malabuyok sa una. Sige. Malabuyok. Malabuyok sa una, ang Malabuyok, okay na. Ang kato sa Alegria mo, 18% pa. Dili po. Among assessment is 28 na siya. Pero 28%? sige lang, mo explain ko tapos Alegria ron. Okay, di ba hita mo doon na slippage yan eh? Musugod sa Malabuyok sa. Okay, sige, Malabuyok sa una. Okay. So, ang Malabuyok, ang atong presyo sa Malabuyok is 70 million. 70 million, okay. So, unsa mahitabuan eh? Kamo maoy nagtrabaho ani wa na mo pada ang diskaya mo nabutang ni nga kamo maoy nagkuan gyud kay inyo man expertise. Wa mo pada og mga tawo ang diskaya diri. Wala na kami nagkikitabaho na. Kamo nagkitrabaho. So ang ilang to diskaya just to kana na ang comply the law nga kinahanglan mo na joint venture. Tungod nga di sa kapadala, ningon na sila nga wag na sa monitor sa ang project. So padala sa technical gyud nga tawo. So ang ilag yung pinakanahulog nila nga participation na lamang sa project was really the technical side. Kay magpadala sila engineer, then padala sila. So ina na kung technical side pila man ka percent ang mahatag ninyo na? Actually agree mi og 4%. Mura siya royalty na ni gawas. Okay. Okay, niyon ko lang di na pugo kahatag sa kwan. So kay ako naman trabaho. So ako po sa akong padalipay pugo kay nagdako ang profit na mo. But kini kay considering 70 million man ang iyang kantidad. So maka-finance mo ana. Yes. Okay. Yes. So nabutang ni nga kan diskaya ang inyong ratong gigamit ang iyang gasto lisensya. niya amo ng gasto tanan. Amo tanang gasto na. Okay, ang lisensya atong diskaya mo ikuan lang. Now so kini ni ang kapila na magkakasud og kontrata sa gobyerno kadaghan na. Ya kining gobyerno ba naamay ko ng mga isupi-isupi ana. Kaya kasagaran pila man ka percent ano ang isupi-isupi. Dahil pwede rin tayo dito tubagon kay on-air ba ta? Pwede na. Pero muna niyo ko yung pagsugod pa nga nalipay daw ko nga naitabo ning nasyonal. I think this will really favor all contractors sa Pilipinas. Kaya di malikayan ko nga. Usa yung contractor ba ya nga di na nato isulti tanan but sometimes ang contractor mo okay ra ba mutarong ra ba but because there are people nga force ninyo ba? Mapugos ta og ang contractor mapugos gyud kag pagawas. Kay tungod sa kon ba no? I think this is really di na ni ang i-missing opportunity karon hitabo karon nasyonal. If mo wala man og contractor mo wa kay choice ba no? Pervasive kaning mga inaning corruption. So I hope nga ma-stop na gud siya. This is now the last opportunity we have para nako ha. Kung di ganito ma-stop ni siya karon, I think ang next pag once ganin malampasan ni karon, mas grabe pa dagway nang kuan kay you will always correct your mistakes. Kung unsa nakita niyo nga weakness niyo karon sa inyong mga binuang, you will always make it better. So dili ka pressure ang napita kay kabaw man ta no, pwede naman ako. Pero I just want to say that to the record. On behalf of sa kadaghanan sa mga contractors gamulo ba?
kay kon magod ganang nay mga contractors. In fact, kato ganing mga testimony dito na may say contractor kana ganing kuan gani kana ang uban mga ghost projects ha. Kay ba man ta sa kuan ana kay nag-study mo sa tana. Hulaman lang ang kuan sa contractor. Abangan lang ganin inyong lisensya. Kana wala na. Bagaman table na tanan ang kuan. Bisa kami guys sa among kuan. Oo. Mahadlok mi mo pa hulam og lisensya kay what if magka problema. So ikaw may magsalo sa mga projects nga gibiniyaan sa mga katong ni So, mo na sa initabo. Ginang joint venture, malagmit niya ang katong Diskaya. Sila na bahala hasta na mga papilis. Sila na naglihok hasta sa mga SOP ilan ang tutanan. Dili pod kay ako may mudawat sa cheque dre. Oh, okay. Dili sa Cebu ako nagil kay ako may principal contractor. Oo. So ako Pero ang gisiguro. inyong cheque, doon na Ano may tayo joint- may gani kay gisiguro nako ako yung principal contractor dre. Oo. So on record ako may principal contractor sa province. Oo, nya simple. Muna nga ako ngalan mo appear sa mga documents. Oo. Muto nga pag-publish ninyo ako ngalan mo ni gawas. Oo. Pero Dili ilahan Diskaya. Oh, Ako pero may di sa principal. kapit o nang napita pero no naman ka ng back simple na may ginagmay po mga kon lagi. Dito luga. Dito. So sige na lang basta muna na siya. Importante lang nga ko ano dili ka kunon kay lisod sa kay mapiit sa ka no. Labi na ito sa niga. Pero asa may mas dako pinangayuan ito nigo so dili. Mas dako pinangayuan dito, mas dako dire. Ako, I don't want to insinuate ba, pero sa inani para basa ka lang sa mga engineering daw. Amigo ko nyo nga, dili sa mga yo. I have to be frank. Kay, in fairness, ano na diya, bagapong ko karon. Kay, in fact, kami, banisura yung gayo, ultimo pag-bill na mo, ultimo pag accomplishment gaya na mo, pila ka percent na ihatag mo, kana ko ng 18 diya. Bisa ka 28% na mis among assessment, sa among trabaho, 18 pa yung i-declare nila. Muna maglagot mo ko ba, muna mangisog, manawag That's why, mangaway, pamanggani ko diya sa Muna province. nga ang gobyerno pod once mo sud ka og kontratas gobyerno tas gyud kag PC. Yes, because tinuod na. dugay man sa mo billing pero magkabawi tayo ni billing. But Yes, tinuod. dugay sa mo bayad. Ba't Di ka- mo na kay imong kaugalingong kapital nga ready ka? Hindi That's ka- why mo na nga dili Tinuod. gipa joint venture gyud kag dako. Aron nga Tinuod, kinaunsa tinuod. ang government Nay, dugay pa. kon. Tuloy-tuloy lang ang trabaho. Yes, yes, Tuloy-tuloy lang yes. because doon na kay capacity as a contractor. Yes, that's right. Tinod na. Oo, Mo na siya rason nga nung naay kategory siya. Oo. I-assess gyud ka kung capable ba ka o dili na na. Oh. So at least ang chiki anak mo agi nimo, nya mo hatag lang kas Diskaya. Inana. Yes, yes. Oh, so man na mahitabo na lang. Oo. So they have to wait. Wala mo ko dia. Pero accomplishment ha. So muna siya, muna niyo kung ako naagi man sa gugog ka kanang naagi ko to be frank no. To be candid with you, naagi ko og kanang official sa barangay. okay. Na nakasabot mo na ka nya nahimo sa kong executive assistant sa mayor. Mo na kasabot sa ko sikot-sikot dito na pita. Oo. Oh. Hindi na ko mangutanan nimo. So mo na nga kay bawo sa tanan napita nga kanang bak naghepo yung mga kuan na napita no. Medyo kuan sige na lang. So pero ba ko kuno asabay dako pinangayon dito sa Negros o di Cebu. Wala ko ako di ko katubagan na kay hindi ko nimo katang wala nga dili yung nga padrama ko diri ha dili yung nga kung ako gani kasi ko reklamo ano yung mga ultimo pag-process ug papilis di ultimo pagpangulikta diha ba di sura kayo. List na madali yun. Wala kung tinuod Pero man tabang po ka dito. Wala kayo ko ba kung hatag pa naman tami din basi kung makahatag ta din mo paspas atong papilis usay ba matintal man gagbuhat ana if muna siya pamagi pero Ako daghan ko mga friends po nga ni sura jud. engineers mga friends. Napol mga astana sa accounting na sila mga contact dito. Apil po na dito nga napoy ginagmay ba nga aron nga mapaspas. Makadungog kag mga ina mga storya pero ako malisod ko sa mong side na mo malisod ni and I'll just baby of the record musulti ko ngano pero maglisod sa mong side na mo ginana. Pero ang Okay, Diskaya dili- dili sa kaya ng Diskaya so medyo mapasalitate na. Mo na importante nga nakapartner mo Diskaya paspas na ang kuan. Dili paspas good as in tanawa for example lang malabuyok. Oo. 95 100% ang project na mo. Ila pa i-declare 95% ngano walay kuryente ang project handog karon. Walay project ang pasabot ang among machine ang among facility humana na kay transformer diha. So pasabot kuryente sa among side namo humana. Ang problema kay wala man napiparar sa province ang kuryente nila gikan sa main transmission sa highway paingon sa project site. So dili matest ang project, dili nila matesting and commissioning ang machine. Mabutang So, na ni slippage ani imong kalaki. kinsa man sala? Dili Sala ako. Sala sa province. Yes, sala sa province. Dili ako sala.
So pasabot, human na among project, pero dili may ka-billing og 100% because wala nila na-provide ang electricity sa ilang side. Oo. So karon ang nangay sa Sa may Sebeco. rason nila nga hindi man sa maka-provide. Because mo process pa man ka sa Sebeco. Then wala na anticipate. Wala na anticipate actually. So karon gibot na muna nga ningon silang 87 na pud kuno because ilang gipasan hangyo sila namo nga kamo na trabaho ng kuryente pod kamo na process dito. Oh. So on top sa mga variations namo kanang may dugang gipadugang na trabaho namo. So mo nang niabot nagdako na siya di na siya 70 mag 79 na dugang na siya. Kasi dako na namong among budget. So karon kami na pud katrabaho sa Sebeco. But that's not our work ha. Buto naon human nami maybe March earlier this year human nami sa among project diha. Karon sa Sebeco di pud may ka-process sa Sebeco because wala pa po'y board sanggunian resolution sa to authorize the governor to transact with Sebeco. Ngano man na mahimo daan? Supposedly naa na tanan daan. That is beyond our control. Beyond, wala na. Di ba po namang scope pod? Yeah, but the moment nga ni sod sila ana nga kwan, tuloy-tuloy na. Supposedly. Oo. Pero sometimes, maybe dagway, kay sa projects mo good po, namang yung mga unanticipated ba? Dili na makita. But kana siya nga kanang resolution from the province, wala. Okay nung tanan. Ilan na, yes. But atong Domingo, pagka-issue na ani, kaya tingog naman yun ko, kay di pa ko ganang kami may maipit ani. So, Oo, tingog na ko, gisultian ako sa engineering nga, nasubmit na ko nila 2 weeks ago pa ha, ang sanggunian resolution dito sa Sebeco. Authorizing the governor to transact with them for an electricity to the project site. So kana siya karon, So most likely, that can operate when? Depende kung ang Sebeco, if they can put it tomorrow, we can connect it immediately. Wala may problema. So at least humana na sa Malabuyok. Human na, dugay na. Dugay na. Di lang ma-declare nag 100% because wala na powered. So, muna, doon na slippage inyo, doon na slippage ani, pero dili amo ang side. Dili sa iyong side. Ever since kanang Okay. kanang 300 na mo, nahuman na mo na ang timunta. Sa Capitol, dili sa imong side. Yes, Okay. makayong tingnan na kay sila may kasigig ingon nga naay problema sa yuta o and in fact Ngano na hitabo man ni award na kuan problema man sa yuta. Problema pa man sa kuan. sometimes good kanang pag actual location na dito. Mura magiging basta masiguro lang ang project okay na. I Kamu na bahala diya. realize na mura ingon na magawas. But sometimes pag once trabaho na kadto, naay mga unforeseen ba nga mga problema. For example, piping. Mag-pipe ka ni lugara. Suddenly mo angal ang tag-iya nga dili na ko ni pag sa yuta ka ako ni yuta. So mag-away na pud mo, ma-stop na pud ka. Ingon na ng project. So and it's a reality nga sometimes on the drawing okay ra siya. Pag actual implementation na daghan na ka ma-encounter nga mga problems na in Yeah, but between. kining sa kuryente o kining sa uban pang kuan dili man na sa ano na ang unforeseen. That is not unforeseen. That is wala- very foreseeable. na So the overlook. province could have made Na its overlook. duty. Yes, na overlook siya. Na overlook. O sige, arita sa Okay. Pero kano sa man nimo andar ni? Kining sa Karon na naman sa Malabuyok. Sebeco na atong pabuto na lamang nga ma-install lang kuryente. Okay. Kami na bahalaan ng pag-guans kato na dito. Okay. Arita sa Alegria, 109 million. Okay, sa Anong sa- 18% pa may nahuman? Okay, nani siya. Kanang 18%. Dako, actually, buto dako kayo sa nga aspects sa bawa. Okay. Ang include niya, tabawan niya is piping. Oh. Mag-pipe. Kani siya ron, GI pipe na ni siya. But ang inyong Okay. kontrata ini is, kung naman pila ka days ni? Pila man na ka days? Pila ka days na 300 days naman ni. 10 days yapon? O sige. Okay. Sa Alegria, Alegria. ang Alegria is, atong tanawon ha, Alegria, pila man ka days ni Alegria? Malabuyok. 300 days yung siguro Okay. Alegria. Pila man? 360 days. 360 days. So kung 360 days, that's 1 year. Yeah. 12 months na. Yes. Okay. So, kung tanaw ka, Yang ano man sa mahumani may rason nakabutang diha, diba? Na may reason. Sa may reason din eh. Due to unsolved exact location nga so no problema pa mo asa Yuta gyapon. Yuta gyapon. Di gyapon na mo sala na. Nganong gi-award man sa Kapitolyo nga kung may problema pa sa yuta sila. natabo ni niya. At least dili sa inyong sa ni. Dili amo sala. Okay, Dili okay. muna ni ko nga nabiktima ra min diskaya ngalan. Oo. Kanang problema ng Alegria is ang problema nila naigo sa tourism plan sa LGU ang location sa tubig sa water treatment plant nato. So dili siya ma-install. So ningon ang LGU nga ayaw niyo ibutan diya kay maigo nga mo ang giplanuhan namo nga pangos kambais nga katong ilang falls dito. So karon dugay kay na resolve na kay nangita sa lugar di na pud pwede kay tungod nga kuyo kay sa maigog mahulugag mga bato. So this is another bidding no kining sa Alegria that's another Yes, bidding yeah. 100 million. So ni ano nga bidding wa gyud po kailakoy sa inyong mga kakunta ning bidding? Wala. Kay namatay again sa Or opisina. automatic na ni nga daog na daan. Dili. Ikaw ulit. Pero
Kasabot ko I mean, because tungod ganin mo na gina. Amo. It's not very ugly ganing ato ang ato bang bidding process At nato. may usog sa gobyerno. Oh, mo na gina, mo na nakaway lami na ba? Wala na wala gud. Okay, so kani project siya actually kay tungod nga maayo kay mong performance. Actually, pingo ko nimo sa amo side na mo, maayo gud ang performance. Only nga di kasabot po sila nga dili amo ang delay. So mo na nga ni pakita na So naghimo na po mo kanang joint venture South with the South Vizcaya. mo siya. So South din tanan na ko. Okay, asa? Okay. So sa Alegria, okay inyong kuan dito sa Alegria, Malabuyok. Malabuyok kay mamunti una pag Alegria, wa ka kun una South ra man gyapon. wa ka kun una mo kuhag laing partner dili Vizcaya. Kay wala man ta kabalo na problema sa Diskaya. Wala naman koy problema kay mayo man kay ang may man kay siyang kuan. Pero labaw tanan kana pareha ba na sa fire department bitaw no magtukod ka building nya may fire department nga kani tangan yung kuwang nimo inyong fire extinguisher adto mo palit ani. Kana kadumubugan na mo Automatic nami adto problema ka palit na. kay di kang palit dito. Di ka kuha. Kansi ka gyud ang Pero kana siya in this case, So pareha na yun wala koy problema. Bak nga adto mo sa Diskaya adto automatic gina kasi siyempre Kasuan niya mo tungod nga kuan naman ko relasyon sa kuan sa Diskaya. Diskaya, Oo. di dito na ko tawag nila nga nakoy apilan laing bidding. Ningon ako nila, nakoy lang apilan bidding. South ra man gyapon siya. So ang akong geographical location gyud, ganahan ko dupita kay Mulabang rami sa kuan. So any project basta dito lang sa South sa Cebu, okay ra ko bahalag mo down payment diya, okay ra ko kay wala down payment, mo okay ra ko nga project ka diya kaysa so wa na ka mabalik sa magilagmay. dito sa Diskaya wa na kang balik. Wala na kay nanaman may communication So usa ka tawag lang okay na sila. Inana. na may staff nga na po isig ka staff namo na nasa communication daan nga Okay. if naay mga documents nga ipang sabit namo na ami ipang na ipa-comply automatic sila na mag-communicate so Ang in this nagabintahan case, Diskaya kay pag ingon nga kana tawagan nimo nga partners gyapon tani sa kwan Malawi sa nangay mig approval Alegria. nila nangay mig Oo. approval for Alegria nangay mig approval nila Oo. automatic naman ingong so wala na nahimong problema sa amo side Nya labi nan sa mga paperworks wala Then, problema kay nakita po nila nga naman sa technical sig bisita makasulti man pud sa amo ang performance namo so wala na sila labaw tanan jud kanang suggestion sa back mo gisundon. balik ka Straight to the point. Atong balikan may gala si Attorney Joe Kenneth Arbas. At least malinaw ilang pangan pero kaning porsyon na kining duha ka mga projects sa Alegria o sa Malabuyok both had already undergone multiple deadline extensions. Ang Alegria o ang Malabuyok dako kayong extension but matud pa ni Panyero dili ilang sayop dili ilang sa no. So unsa may mahitabuan ni Panyero considering that the license of the Diskayas all of their licenses are already cancelled. Unsa may mahitabo ni madayon pa ning mapadayon pa ninyo ni considering nga ang joint venture ninyo aning kalakiha affected because ang imong joint venture na cancel ang iyang license. Legally, kabalo man. Akong Yeah, yeah, oo. it was issued at the time nga walay problema, di ba? Oo. Then naman, it was only cancelled recently. Then, kani siya po, dili po siya lisensya nila or akong lisensya. This is a special license issued for the specific project. So, it's a separate license ko siya. Dili ni siya individual licenses nga gitipo ba dili. So kuno siya is a special license issued by PCAB. Oo. So at considering that the license issued by PCAB is anchored by the Central Yeah, then which ang license ako is already cancelled. nga to dugay ani is katong Medyo doctrine murag- of operative fact dugay mo apply dugay ani something like that. Di ba nga? It sige was lang. at that time wala si problema, di ba? Oo. For as long as ang project mapiktahan siya kung imo i-cancel to siya, probably I hope nga dili po siya inani po noon. Although so far wala man pud gi-cancel noon sa PCAB. Sige lang, mahinaot lang tanong. So, karon, granting pasalamat mo kung governor governor Pam noon nga she made a statement gapon nga ang Malabuyok is already go na siya for continue na siya. Okay. Munang mobisita So, ko kanus amang kanay ba as soon as the electricity will be available there, so this bulk water supply can already operate. work, yes. Okay. Nakoy gisan nimo nga video pod gani nga muna testing na to sa tubig na to nga di ko miglapok gud nga tubig mo ang gikarga dayon natay results sa atong kuan. Sige, so that is insofar as Malabuyok is concerned, Yes, no? yes. Arita sa Alegria, kanus aman ang Alegria makuan kay Ang okay. Masan mo sige mo kalapas gud. Tanaw, dili. Pero dili nyo sayop, no? Ang project before, on time to sila tanan. Oo. Kanang amo ang project daron ko sa Philcosac, on time na siya. Yeah, but insofar as Alegria Kani and siya, Malabuyok, yes. which Not- is slippage. Not our fault. Yeah, Not our oo. fault yun. Naa sa record ni mong yawiran. Dili na mong fault. Yeah, Ila nang sa sayop fault. sa kapitulo Oo. sayop wa mo'y labot. Oo. Okay. Sige. Karon, kanang sa Alegria, ang usas bisan gani nga
na nagkasabot na sa yuta mga sometime in May or June basta mga May naka-agree na sila location. Ang problema magdalan sa LGU. Steep kayo siya nga 30 meters down ang project nga kuyog mahulugan do nga butang so ang mga bato. But despite ana kay para lang gyud nga maka-continue mi kay we need also to build. Among gitrabaho do silong among gipasaka ng bako among gipasaka kanaog para maghatod mga materyales sa silong. Kini man maagi sa kinan. Kung ti mo agi sa kinan hulog imo sa kinan sa silong. So muna ina nakalisod siya but we still have to do that para lang gud na i-progress sa mo side namo. Di mi ganahan nga pag mingon mo nga okay na mangita gumi paagi unsaon na pagtrabaho Pero yun. butang na to ni unsa man inyong timeline ani considering nga according to the report kanya December gi-extend lang December 31 sila may gabutang nga date. December 21 31 karon to iga. Oh, pero dili gyapon naman karon pa man bago nila kuan. Okay, remember ha 18% pag inyo nahuman. Yeah, no, it's 28%. 28%. Considering 28% still very kuan. That is already for all the things nga nahuman do. Ang 20 daghan mo siya components. Kaya piping. Halos manami. Yeah, but considering atong tan-awon ang tibukan sa project holistically. Dagko man kay value ang water treatment plant ug ang reservoir. Mo may puro wala yuta. So sila mo kanon ka bisag luoy kay lakas ka bisag dako kay naagi didto. Ikaw isip contractor considering nga dunay slippage ani but as you said it's not your fault. Considering nga 18% pa or 28% matud nimo. Dako gawa pa ka abot og katunga gyapon. But that is the value sa unsa poy available nga matrabaho dito. Nana di ba si Governor Pam nagpicture sa gahapon. Na ay makita nimo to human na nang usa ka treatment plant dito. Nabutang nga wa niyo ma-follow ang contract no. Unsa mo na mo, di ba? So pero sa among side nga available matrabaho, gitrabaho na mo. So karon na gud siya. Okay, so dunay problema ta ani kay ang gi-award din sa kanana ang Alegria limang kaaning Alegria pila 360 calendar days. Meaning 12 months lang. Sa to pa if available na yuta diya, humana po na ron. Usaon man mo na. Kaya mo na maging project, bahala na yung available yuta. Basta, imagine ha? Sila ang explain ana. Ila sa side nila sa kuha na. Sa ila sa province. Ana mo explain. Nga no imagine ka, na. kini nga notice of award. Muna ako maybe, that's my a little bit of misgiving dagway ba? Nga no man nga, wala man sila ni-explain ana. Muna gud ako lang gusto ipangayon nila ba? They have to explain that side. Nga no mang naabot man tanang butuan. Nga no ako may mag-defend karon. Diba? Nga no ako may mag-defend. At least you will give your side also nga. I have to explain because otherwise kung maghilo mo I have to talk. Muna may tabo. Kaya imagine ka if we look at the notice of award, the date here is April 2, 2024, meaning with a number of days, calendar days are 360, this should have been finished by April 2, 2025. Ang mangutana karon is lapas na ron. Nganong hantod karon wala pa man na set nganong wala mangguna na himong available ang dala ang yuta. Well, in fact kanang dala nilang gigama gibutangan na pug harang na po dito ron gibutangan na po nila og kanang caution tape kay dili pagyag tawo. Dili magig sa kinan. Then mo na usa lang pagdas mga makina dito silong. I have to find a way. Crane ba na ako na dito? Ako ba nang ikon? I have to find a way. Pero kumiyon naman ka nga accessibility-wise, luoy ang conductor kay wala na ilabot sa iyang cost pag padakanaog sa mga butang dito. Wala mas budget na nga ina dapat ang inyo kamoy mohimo sa bulk water supply. Kung manay ang available province yuta, sila na available yuta. Yes, unta. So ilang sayop gyapon. I think they have to explain. Dili kami may mag-explain. And supposedly dili ta tamabot ang istoryahon taron nga anion ta pagstorya sa publiko because sila man timingon nga that is explainable. Ina na to siya pag-approach nila ba? And that's why medyo sakit-sakit ko sa mong party gud nga kami mo mag-explain. Wala kay madungog sa side nga ningon ba nga ay ra ka gov kay na-delay na kay wala yutang available. If that has been a statement, dili na tamabot sa storya karon nga ngano man delayed kani project kani, di ba? Easily sa ilang level na daan, I don't think they have to come out and say nga delayed ng project na. Kay mo inyo mga mata, labi na tungod sa diskaya ba ay binuang ning project ka. Siya dili mo siya nga na malisyo na nung kayo dating noon. Di man ka ni mahuman ka diskaya ko ni. Mura ginana ba? Muna luoy kami mo daghang mga projects diskaya dito sa kwan nga naalang ngay usa ka haligi pang na magiwas. Muna may tabo nga impression because that's the really the spin sa storya karon. So kani karon kining sa Alegria unsa man mahuman gyud ni? Akong if ma-available lagi ang lugar nila. Kami gatabaw na mayroon. If given naman nga matarong itong dalan nito, easier na mo pagpakanaw tanan. Pero kasi kinamitabaw silong we will do our best to finish the project according to whatever's scheduled nga maagrihan na mo. Basta klaro nga tabangan mi nila sa alagian.
tabangan na gyud mi nila kay Oo, lisod oo. kayo. Kung magbakanaw kadug truck ron Sa lakto gatong previous administration, hatag sa anak, wa nila i-prepare day daan na agianan, ang kuan na. Pero kamo pa na problema tanan. Mo na hitabo di ay. I could say inana gyud siya nitabo. Oo. Inana gyud nitabo. So unsa na may atong kuan ni another target considering ang notice of award you are only given 360 days meaning 1 year only. Kami katong But until now, it has not yet finished. sila may gabutan ng December 31 nga deadline karong tuiga unta. Na-suspend naman pug balik so medyo nakuha na po ng ako willing ko na musukol ang December 31 kung maimug na ilang ihatag nga deadline. Ako ngano man ang modular man mo amo ram ni i-weld naman to sa site ng among masina mo. Mura man o ka Ano, nag-award na problema? project, kamo lay bahala na dito. Nya, wan. Oh, dito kaya ready na among pad na mo, buluhosan na mo to. Naunda na po yung buhos po kaya tungod aning gi-stop na po yung project. Pero kung tagaan mig chance karon, amo suklan ng December 31, amo nang humanon ng December 31 if tagaan mig chance nga mo tabaho na dayon karon. Oo. Amo tabaho na. At bila pa man ka months, bila pa man 4 months, di ba? Oo, Kaya oo. pa. Oo. Kaya dako pa kay ng panahon na. Modular naman sila nakalamian yung mga item man kay igo na ipang-install lang nimo, di na kay Oo. dako trabaho. Oo. Probably kato dagwing reservoir kay konkreto siya. So ang problema ani ang katong sa Malabuyok para maklaro na to, ang problema ang kuryente na lang. Duha ni kadagong items ang kulang ha. Trabaho onis Kapitolyo nga waan la makuan Oo, kaan. yes. Katupong resolution nga wa maandam. Oo. Okay, ang kining sa Alegria. Alegria. Duwan lang kadagkong items siya. Okay. Munang dako kay siyang value. Okay. Which So, is the water treatment plant ug reservoir. Okay. Na puro ga problema gyuta. Puro ga problema sa mga yuta nila. pero nasugdan na kani. Among gisugdan, bisan pagkakalisod ni dug agi dito, para lang gyud nga naay agi siya. Kay di bi ganahan nga mo stop kay tungod nga nagumigisulduan po mga tawo gud. Oo. And we need to pay them. So Oo. kinahanglan gumimuris gumig income gyud kay para gyud makabayad mi. Do you have pictures of this Alegria project? Na akong isa nimo. Na akong isa Sa nimo. Alegria? Ang katong sa nahuman na nga picture ni Gov, makita to nimo sa ilahang Facebook nga gi-post. Kanang akong isa nimo diha, muna siya nitabo karon nga sige. Dong ipakita ko nung kandong. Sa messenger nimo. Messenger na to. Sa ha. Kani mo ni siya? Kana. Anang ipakita mo na? Muna siya pipes na to. Pipes. Oo. Asa man ang kwan? Asa man be? Kato akong gisa nako akong ngalasan to. Sa Joke yan to. Okay. Names ko na ko names kay Altong ko names. Arbas. Kini ha. Para makita na to ni unsa ni imong kwan ito. Oo. Okay. Na. Aman kini. Na. Oh, mo ni. Muna abi kini siya kana. Asa man kini? Kana sa kana. Tanaw i-expand. Oh. Expand paliw. Ba kini unsa man ni mo ni siya? Muna si dalan. Mo ni ang dalan. Oo. Ang kani asa man ang nahuman? Kani unsa man ni? Muna siya moy malabuyok, muna siya at malabuyok. Muna siya malabuyok. Malabuyok. Kana siya, dalan. Pero asa man sa Alegria? Kay mo man to 18% pa, o 20%. Kini may Alegria. Tanaw nang iko no, gibutangan butangan nag cushion gani oh. Oo. Magin dalan. Ya hay man ang imong project kini sugdan na. Next video. Man video kani. oh. Kani? Kana. Na dihen project sa Silong. ako i-forward ha. Sige. Forward ako nim sa newsroom para makita na to. Isend ko sa picture po. Okay. Nila kay Sige. Dili magian. Sige, so kini kana picture kini nga ngano di magian. Di na magian. Nganong gi kuan man gibutangan man Kay piligroso kay ang dalan. Steep kayo ang naog niya nga 30 meters dayon, drop kayo iyahang dalan nga gigama. Oo. Kung simintuhon na gawin nimo, probably dili na kayo sa kuyaw kay di naman ka nanamay ko. Pero kung balas imo agian, kani mo ni. Ay, sa? going down na sa ditso din steep kina pa yung silong. Dili sa kung dili na simintuon, maglisod kag agi mo nang ilang gibutangan og harang sa taas. Nga dili pagian. Oh. So mo ni agianan. Muna lagian. So gala nanaog ng tao. Okay. Dayon nga buak nga yuta diha kay niliki siya kay tungod sa probably sa ulan na siya. Oh. To silong. Makita nimo to. Tuad to ng facility dito. Kana diha. Dito, to silong Tuad dito silong kayo. So kana gatrabaho na mi diha. Pagpakita nga bisan paglisod kayo ang alagian, amo gyapon gitrabaho. So mo pa na inyo na human diha sa pagkakaron. Kay di man sa maagi before bago naman ning giabrindalan. Pila man kabako imong gipadala dito? Dili natay usa diha karon. Pero ang LGU mo giabri ang dala na. Okay. Kay katong mag-away sila sa location. Identify ng location, gagama pagdalan ang LGU. Bago nang dalan. So na-award ninyo ang bidding, ang notice of award, wala pa yung location? Wala, anay location, pero dili pwede mo sugot ang LGU, kay gaaway man sila, kay maigo man ilang tourism nga Okay, so atong klaro na, when the notice of award was given to you, the exact location of the project was not yet identified. Identified, but not approved by LGU. So dili pa, meaning, the location of the project was not yet settled. Not settled at the time. Yes. So the project Bago was pa. already awarded. Bago pa, after na ni, kuha na, gasigi na sila problema, gasigi na sila galis na sa asas location.
Wala, luoy kay ka, luoy kay ang kontraktor may makaluoy ka ni because wala man kay kontrol ang ilahang away. Oo. Basta importante na award ng project. Nya. Ikaw gud. Sige ko kunin mo dito. Agi talaga to katawa mahigal ha. That shows nga dili gina mo sala gyud. Oo, Dili gina mo sala. Oo, okay. So mo ni siyang kuan na. Stilan day ni hitabo ay. Oo. Sometimes muni order. So as of now, wala pa gyud ka mo pa ni siya nahitabo. Wala pa kay na kuan dito. Kana tawon na picture og gibutangan nila og kuan caution tape ng dalan. Kay dili pagyag tawo kay tungod nga peligroso kay disgasya. In fact anagay engineer ni Srudiha na slide sa payong silong. Ita no? Na-slide siya mo nang gilang giharangan kay dili siya safe para agiag mga tawo. So unsaon ta man ni pagsulbad doon kung maohon ni kay para lang may accomplishment. Among gipasakan ng bako sa kakanaog diha sa baling kalasa imbis sa kinan imo pakanaog disug dagdag mga butang, ang bako may magsakakanaog magdala og mga butang payong silong. So mo nang dako na ang gasto. Amo wala may labos budget na. Amo nang salon. Para lang gud nami ika-income, para maka-income So mo nang hitabuan na hinoon. Okay. But nya man og dunay billing pada pagkas diskaya kay royalty man. Katawa may gala ba? Kami to, it's really difficult pero inani man yung mga ginabuhit dili sa yon wa. So muna nga naamin na nga. Pero at least karon settled na ning location gyud. Settled na. But we have to work, sila sa ilang side na, they have to help us work on the road network. So, Otherwise, kanus alang ni na-settle, kining location? Bago pa. Bago lang. Kanus aman? Maybe a month or two. Bago lang kayo? Bago pa. I mean, na-settle sa mga March dugay or April nila. Karong nga, April dugay, then naman, gasugod pa sila magdalan pa yung silong. Gagama pa sa dalan pa yung silong. Gipaspasan, in fairness sa LGU, sa Alegria, ilan ang gitrabaho paspas kinon pod. But then again, steep kay siya. Muna nga ilang gibutang harang kay unless the probably kung simento na siya, it would be safer kay at least bisag steep siya, basta simento di kay kakuyo ma-slide. Oo. Kaya I could not imagine the award, the notice of award was given to you last April 2, 2024. And it is supposedly done by last March, April. April. But ang location na pa rin masitol. Anong April mo pa rin pagka-agree nila sa dalan sa Utah location. Mo pa naman panahon na. Magkanagi award na project na okay na. Then this would have been settled. Maybe pagsugod sa project, it could have already been settled. Wala man. Kana naman karon naman na settle ng bag-o. Dayon mo lagi na and it becomes so ugly nga magisgot na takabahin og guan. Kana sir. Humana na Kana humana na mo na. Mo ni siya ang namagdom ni kabuk water treatment plants. Yung ana atong machine tower types and design. So pag hulog yung tubig sa as, gravity na nang magpadlagan ng maglimpyo ang tubig sa sulod. Ina na siya. So you see, humana na siya. That is one. So muna ning ko nga naamid akong accomplishment. Only nga ang value atong water treatment plant o atong reservoir muy dagko kayo sa budget. So ang ila pong basis accomplishment is actually the value of the scope nga pang trabahoon. Kanang mga pipes gagmay kasag value. So muna gamay bisag dako kay kag nahimo sa pipes pila na kilometro. So sa laktod niya pagkasulti, as of this time, you cannot tell us yet as of this time as to when this project will be done. Kung ma-final ma-settle na ng dalan nila nga maagian nato, it will be faster. Okay. Pero gumingon ka nga kanarang dalan na musudlon karon, it will take us time kay tungod ka ang pagpakasaka kana og mga butang kanang mga. So that means that the road that you are saying is a condition sine qua non before you can start your project. Supposedly, yes. Pero we have to find a way para lang gyud makagimok mi. Or else kung mag-agad mi ana magproblema mi samot. So we do not have timeline yet as of now because nag-agad ta rin nila. We need to sit down with the engineers nila o sa LGU unsaon na pagsulbar na siya. We have to discuss together. Mug na siya solusyon ani. We have to sit together, discuss and come up with a timeline nga feasible namo and feasible pud sa ilang side nga makatabang namo. And I think that would settle everything. Then naman, maybe we can publicize it and tell Alegria people, kanang mga atong mga constituents sa Alegria, nga this is the period nga kani feasible ganitanan. And everybody has to understand. It's not our fault. Mo na ko lang ibalik agad karon. Okay. So karon kay mo naman ko siya nahimo nga ang road dito is a prerequisite so that you can start working. Yes. Huwag na siya. Tinood na. But we have, again, we have to find a way or else kami mo'y luoy kayo. Okay? Kami ba yung gaswildog mga tao?
Stila no, so importante na award na ng project niya. Okay na tong kuan to. Kamo na ibahala day unsa nang kuan na. Bahala magkalisod mo inyo na nang kuan diha. Oh. Dagan kaya, Pastilan. bisa ka ng alegria, ka na malubuyok pod. Problema, Kay misyuta imagine pod. ka, at least kining sa Malabuyok, sa imo nang giingon, kung doon na nay kurente, which is dili na sa Andar inyong na. part, Dugay na kayo na, happy part na na sa kabulan na. province, okay na. Yes. But ang kining sa, mo din ang giingon nila nga, 28% pa sa imong giingon, but as reported, 18% pa lang. Kaya di man sila mo declare, hadok man sila mo declare atong wala pa na, para ito kita wala pa nalunod sa. Oo. Kaya kailangan masya ka ng mga balls, nahudan ng balls, ana. Oo. Dili sa malunod, dili nila butag value na siya. So dili na accomplishment, pero Oo. imong tanawon, na nasa site, na yung mga pipes siya, kompleto na tanan, is just a matter of i-bolt na lang siya, dahil testingan ng tubig, dili na nila ma-declare as accomplishment. Pero kung yung ka nga, money for material, Oo. ako, nakabot na may 28 buwan. So Wala pa as your perspective is concerned, your accomplishment is already 28%. Yes. Pero unless matest na to siya nga walay leaking ana, they will never declare it. So munang ga 18 ra si Gapon. So mo ni nabutang pa ni karon og muryo-muryo pa ning project sa Moalbual og kanus ama human. Wa pa gyud. Alegria. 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 Oh, kay you cannot tell us as of now as to when this project will be realized until such time that the road, as you said, prerequisite man gud siya. Yes, yes. So, Tinood na. medyo- Tinood na. Pero kun inani sa mo tunin ko nga I think mupungko gyud ang LGU, ang provincial engineering ug ang SBK magsabot gyud da unsaon nato sa pagtrabaho nga ito na so burdensome on the part of the contractor nga mga disgrasya ang mga tawo. Kay kani hazardous ba ito? Oh, have you talked with the mayor of Alegria? Dagan ikong opportunity. Simo ko gabiyahe gud mo nang wala ko katsas og bisita diya. Mga igog pasaylo ni mayor diya, Oo. mayor sa Alegria pod kay dugay na kong gisigin Because nga. considering the gravity of this Kay, problem. I was thinking pod nga di Oo. man ni among problema. Actually it's a problem of the provincial engineering o si mayor. Oo. So sila may magstoryahanay. I think they're also doing their best. Oo. At to be fair with them nga nagdalan diha although dili pa siya passable, at least nanikamot silang duha kay matabangan ang project. Pero as of now that is still Pero the dili ka condition. kaingon ning kamot kay magkakahibaw na unsa sila. I mean, because we can see the road. Ay ato presumption lang. Oh. How Yeah, about yeah. if you will be the one to initiate? Yeah, the I'm meeting? planning. Actually, gahapon gid. Ako to pag ulit na ako tong sa kadlaw. Gapanda ko moagit ang mayor pero min ko nga maybe wala ko kagi kat. Oo. I was thinking about passing. Pero basig one of these days moagi adto ko mayor. Madto Oo. kay ganan po ko. Pero after this atong storya karon, madto po ko ni Das Provincial Engineering. And I want clarification ng mga butangan ni tanan. Oo. Kay murag ako maikog kumadto maybe at that point nga ni gawas issue ga init pa na kong ulo pod. Oo. Kay kana bang ma-drag ka for Oo. something nga dili unta kami ang mo explain unta ba? Oo, Muna, bitaw. we have to explain this. Lisod kayo then kapag di na ni parts amo ang di na ni parts ato ang gisudlan na to nga kuan Oo. nga mabuta tag naning alanganin. Oh. Pero bitaw no, nya karon nga nani wa magud ka magdahom nga mo ni mahitabo in town sa mga diskaya nga ni ani day ni. At that karon, time wala ka malagi. magmahay nga may pailain akong gipartner na. Is part of life mga dugay na di na nato nang Oo. makon. Maybe napadugay purpose mahitabo ni mga butanga ba. Oo. So we will just see where things bring us ba, Oo. where the situation brings us. Kay kanang mga tao gud sa Sugbo kanang matingalas na ba? Of course, you answered it clearly. Salamat bugo no? kay Oo. tungod po na ning nahitabo ni siya, nagkaatubang kami ni Governor Barry 4. Tanan Oo. dihan king kontrakto sa gadang makasturya ni Governor. Oo. Pero at least ako, I got a chance to talk to her. Oo. Dayon welcome po kay mi nitong istorya niya. Nalipay po ko kay this has been a long desire po namo tanang mga kontraktos nga makasturya niya ba or whatever issues maka-explain niya. I was able to do it myself first kaysa ubang mga contractors. So go na si Governor nga atong sulbaro ni ang sa napaspas po niya. Malabuyok. In fact, gahapon nakadung na ko nga ang Malabuyok is already okay kay tungod nga kuryente na may kulang. So ati si Governor Pam ingon sa nga Action na niya. action na ni. Action na niya. So, Aksyonan. kadung na mo gahapon sa news niya, sa Oo. interview niya. So, Oo. nalipay na po go. Oo. So, But ang problema ini ang alegria. that's what I have. Munang Problema madto ko man dito karon, ganahan ko mo clarify nila unsa nang unsay atong unsay buhaton na alegria if we want to finish that. Ako lang madili mga natin so bayaran lang ko sa nabutang na mo tanan dito. Oo. Mura gud na. Pero I hope nga but we need the people to have the water. Oo. Ako lang kagarantiya sa mga tao sa alegria if that machine will work it will be a state of the art nga machine yun. Mugin na ko ikagarantiya nila. So wala pwede ganun sa ko atong butangan pa siya if we can do something about it bisag this sa provincial engineering pwede lang monitoron ng kuan masina pwede lang matan-aw nila pila production kada adlaw pwede lang matan-aw na pwede lang monitor ng iyahang kuan na nasa data analysis na makuha sa opisina nila we can provide that sa machine na to.
Okay, so sige, so morning kuan na. At least importante gud aning kuan na gud. At least na award na din ha. Nya, siyempre ang mga diskaya na bahala tanan. Partner mo diskaya sa bahala sa mga papers o sa mga hatagan na sila bahala dito sa ikaw. Nakuha ng project na diha on award na okay na. Bitaw. Pero sige nyo, no, salamat kayo sa pag-anhes to si Biana. No? Salamat kayo. Wala kayo pangutana unless doon na pa kayo dugang mga ipasabot sa itong mga kaigsunan. Yes, I hope nga na-clarify na ganun ninyo. Salamat yung kasi imong time po. I'm happy for DYHP for giving us this time nga maka-explain po nato sa tong side. Oh, at least mo isa sa inyong side. Nga contractor, no? Ako lang nga, naklaro ni siya maayo. Oh. And I hope nga nakapaminaw ang taga Alegria karon just to give you the assurance nga things are really nagudi na to makontrol tanan ba sa projects na to. And I hope the provincial government would also be able to respond ani niya. Kini ko ang problema wa na ka makahuna-huna nga how about if I'll call my partner Diskaya at the time when this Actually, controversy was not to yet be candid ba atong Domingo itawag siya nako. Si Kinungutan na Corley. siya kay nakabasang na sa ating nahitabo nga nigawas ning iyang ngalan po diri sa Cebu. Si Curly naman tawag. Nitawag siya kay si Sarah. No, Curly. Curly, Pero Pacifico may akong kuan nga na ilang niya. Nitawag siya nako. Kay ni-inquire kay mo kuy siyang abogado daw ito. Ni-inquire siya nako what's happening there. Kay kuan ko nga you ask your technical people kinaman kay naman to yung technical niyang sig-ari diri. Halos once a month na sila. Mo inspect na sila din mangayog updates, mga documents etc. So maybe was an advice ana niya. So I gave him the pictures kana atong gisan ako nimo. Akong gisan pa niya. Humanan ni siya. I also send him the suspension order nga on the part ni sa provincial government nga sila magapahunong tungod nga walay yuta pang naagrihan. So nakasabot siya. So I think he also felt nga confident na pud siya nga walay issue ning kuanan niya. Project niya. Kay may tabo nga na bisag unsaon pa mga tao andaling hunahon sa mga tao na project sa Diskaya din ha. Wa mahuman hangtod ron. Alegria wa mahuman. Ang kini sa Malabuyok wa. Kani Alegria layo pas tinuod. Muna siya, muna ingilad kayo. Muna ako. Ang mga tao na, to be very honest with you, ang mga tao nga taga-Alegria nga matanaw ni ayay ghost project man kani. Mo. Ha? Pero asa man ang provincial kuan side anang ni-explain nga dili na sala sa kontraktor. Ngano man wala man nagyapil sa storya. Diba? And that's why nakoy gamay misgivings diyan depita. Nganong wala man sa ni come out og statement nga kaning Alegria ay ra mo kabalaka kay naay problema sa yuta. Nganong wala man kayo kadug ana? Nganong wala man nigawa sa storya? Diba? And what you can only see in the newspaper is only nga na-delay na siya, din Diskaya na siya. Muna na siya. And it ends there. It ends there. Asa man tong storya nga nung nasuspenda siya, nga nung wala man na nahuman. Kaya paggawa siya pabuto ining balita, og ako mao'y taga og ako'y taga Alegria. So, nya, ang award good, supposedly human na siya. Kung ikaw may kontraktor, dahil inanaon ka pag storya nga, dili tug anong problema nga, muna yung nakaingon, unsa pa imong buhaton. Akong kung sila nga, nahatag na akong komisyon nyo, unsa ba nito na? Ako suktan Kapitulyo, unsa mo nga, trabahoan ninyo, kaya among gitrabaho, nahatag na advance na daan ng labi na Diskaya. Kanin Diskaya, ganahan man sila nga, Diskaya may mukuan, kaya Diskaya advance. Advance Diskaya. Advance na mo kuan. Advance sa trabaho ba? Pero bitaw sige Panyero, salamat kay ha sa pag-ani. Salamat yung gayo. Anytime do na kay And I gusto really i-explain. appreciate this. Kuan ako dire. Suruya ko dire. Kay kini atong programa bati pa na siya. Yes, if masettle na mo, we will give you updates. Kung masettle na mo ni sa provincial government o sa kuan sa LGU Alegria, we will also update the community para pagkabalo sila kung sa status. Kaya dili magpaunsa ang mga tao sa Alegria tan ghost project Ghost project yun. Ayo. Kita man sila dito man na tong tangke dito tong 1 MLD. 1 million liters nga. Diskaya man niya tangke ra may gibutang. Binuang ni anak yung mga tao dito. The pipes na do sir. Kaya makita man nila na pipes dito na wala pa lubong kay tungod nga kulang pag bolts. Makita man natin dito mga trabaho. Dili ko sila nga wala trabaho. And katong for as long as available ang areas ng trabaho. Kaya binanaman ko trabaho ng Diskaya ba? Trabaho sa ito ka ng kwanday. Lagi. Kita parang nagtanaw. Mag-uol ka magtanaw ba? Paligi rin na, nyawa na, gibihan. Kanato diya. Kasi kayo sa, kinin sa,
gibutangan na tanig baril-baril ninyo na. Kaya to, for as long as available ang area sa Tabaon, humanag na siya. Almost done na. Kaya na itong pipes na nga nakulag, bolts na mo. Sige nyo, salamat kayo sa pag-anhing. Salamat sa imong misis nga kuyog na to ron. O kining si, mo na imong tig-atin sa bidding. Sa ni? MM. Siya mo taga-Cebu na siya. Ikaw mo tig-atin sa bidding. Kuan. Sige. So salamat kayo nyo sa pag-anhing itong si Bianan. Salamat kayo. May buntag ni mo. Spanyero mga higala na to, no? Sige, ato na ko nun. Muna nga, ako, interesado ko mangutana, labi na abogado ko ni. Pareha may abogado, unya, tanaw niya murag gabiyaan ko ng pagka-abogado, musul ko pagka-kontraktor. So, gamay ni sila nga kontraktor, sila mo ay nagsapupo in taon sa kuan, no? Muna kasabot sa tani Panyero, kuan ba? Kanana ang Arbas, nga, ning kamot sa experience sa iyang side, kay, naunsa ning kalakiha, no? So, muna kasabot sa ta. Salamat kayo, okay, so salamat kayo. Unsa man day okay. Unsa man ta magkuan sa ta lang sa ta sa winners sa ta mga higala ha kay kining kuan man. Kamong naminaw ron kamo lay makasabot atong kuan unsa to. Di na lang ako isulti tanan pero nami mga kuan sa off the record lang. Bida. O namingon niya na nahibaw-an niya. Kung ako daghang kong nahibaw-an, di lang ako isulti uman sa kuan. Kaya sabot sa taong ko. Isol sa mapiit sa taon siya. Pero doon na gihunghong na to, pita. Hi. Good morning ni kanhi Governor Gwen Garcia. Ala, award lang, award. Si, okay na day, na-award na day. Bahalag, huwag yuta na, bahalag kali. Basta na-award na. O niya, ang diskaya, basta na-advance na, hala. Bisa ko'y kontraktor niya ang back na may mo suggest day nga, kana may buhata na. So, Clarix na kaya na nga. Daghang kontraktor si Buha. Ayun nga ito, katos diskaya kayo na. Matik na yun, ha? Laylin Rabanes Arigadas, Lay, kumusta da Lay? Unsa ning mga nasakpang naminaw ron sa DYHP kasama nga Laylin? DYHP RMN Report. Mayong puntang kausap sa mga regional na Atty. Rufil, balik rin sa Cebu City South District. Sila ang grupo daw sa mga kanawata at mapalipay nga bugas o cherries. Ipasalamat silang kanunay pagsunod sa mga programa sa DYHP. Sila Adelaida Capanero, Marina Sanchez, Linda Adilino, Rita Canonay, Alma Lorejo, Ina Saba. O karalan sa ikasinggo din niyo sa DYHP. Sabi ako, si Kasamang George Sipuya, Kasamang Julius Galileo, dito din sa 93.9 IFM. Si Kasamang Laylin Rabanes Arigadas, DYHP Tatak, RMN. Okay, salamat Laylin Rabanes Arigadas sa imong report. Wala naman tayong oras mga higala. Happy birthday to Junit Buhos Villaraso dito sa Vancouver, Canada. Abot na itong broadcast ito via internet from her husband, John, children Nicole and Kadin, and friends Nori, Randy, Eunice, Moana, Alex, Gaspar, Chucky, and Arnel. Birthday sad ni Danilo Ogbamin sa Lutupan, Toledo City karon. Happy birthday sa dinha og ingon sa mahigala may pagpaminaw sa atong mga kaigsuunan o atong mga lawyers nga naminaw sad. Attorney Jason Ripaso, good morning yon. Attorney Gian Hugan, Attorney Rani Montesclaros, Engineer Astro Lugarta, kumusta sir? May pagpaminaw ni mo diha. Attorney Paul Ligorio, ha? Jeff, kumusta Jeff? Jeff Sarmiento, dito sa may Ford, naminaw sa nato. Jojo Abapo, o uban pa mga sukit tig paminaw, no? Medyo Genesis Bukog, kumusta? Atong friend dito sa may BPI. Ugma na ta magtiwas kay pagbidang atong oras, pan kayo, paspas kayo. Ugma na to, palikoy ko ni NDRV nga magpa-report ta sa ilang lakaw ganina. Wala tayong oras mahigal ha. At tangi ang sunod nito lumanon kung ako ang pasultion. At tangi sa bunyang gabi ang sincerely Ate Arlene. Matang lasibing ito sa Jess ang takna sa kagabion.
O nga alas 10 kanto sa 12 ang tulumanong Straight to the Point Evening Edition na kasamang Benji Tanghiyan. Ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Inyong napapakinggan ang best radio commentary program ng 20th Cebu Archdiocese Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. 7,107 islands.